Sunshine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kiniusab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandit kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nga tinuod ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan. Kabaguhan kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang may katapusan. Butang sa tanan igsoon. Mahanap Uban-uban sa atong programa sa atong isang kalibutan. buluhaton para sa pagpaabot sa mensahe Ginoo adlaw karon nga Miyerkules petsa 13 sa Ang Marso itsa. May butag sa tanan karon nga naka-open na sa inyo ang mga FM radio o sa tanan nga mawas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas, ang Mindanao. Maayong butag ka na itong tanan ibig sa laing mga nasod o sa tanan nga nagapaminaw dini sa Shine FM 95.3 at ano na yung nga nagtimok o ano na yung naglanok-lanok sa inyong mga kasing-kasing. Nato pasalamatan ang Ginoo sa iyang nga pagkamayo o pagkabuotan nga Diyos nga wonder sa mga kaniya nga padayon siya nga nagatiman sa atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo, maayong butag sa tanan diya sa Luzon, Visayas at Mindanao o sa tibok kabubukan. The day is a special day for me because this is my birthday today. Ang ako pasalamatan ang Ginoo. Happy birthday sa tanan nga nag-celebrate karon. Ilabi na ni Ma'am Valerie Puson. Ano sa tayo na kong birthday karon may kaisunan sa mga Puson family. Lea Santa Fe sa Manuel sa Tupas Exoan. Maayong buntag o maayong buntag na natong tanan. Salamat sa Ginoo. Akong ipasalamatan ang Ginoo sa mga panahon nga iyang ihatag ka nako. O sa tibok na akong kinabuhi gikan sa akong pagkatao hangtod karon na iabot ako og 46 ini nga kalibutan sa tanang butang. Isa nung sa mga kaibtag sitwasyon nga moabot Ang labaw yun mo sa tanang butang ang Ginoo. Tungod kay siya may naghatag ka nako kininawa kusog panahon kalampusan labaw sa tanan kasiguruhan sa kinabuhi nagpadayon pagyapon ang paglakon sa atong kinabuhi ining kalibutan. Kung ikaw o ako sa kursa himtang og sitwasyon nato yung pasalamatan ng Ginoo. Maro kinay-angay na itong buhaton igsoon kay ukitay arat mahimong sa atong kaugalingon. Nga sa matag panahon nga moabot nimo ang adlaw nimo manataw nga that is special day na para nimo para nako tungod
sa puno lain usab na ang ug lain usab na tuig. nalingon Kaya tag sa ko. Ginoo kanimo. Every Sa year igsoon na puno adunay nagkalain-laing pagsulay. nabago Matag tuig, matag ko. segundo, matag oras. Ang pulong mo kinabuhi Na adoy mga pagsulay nga wawan. Apan di man sa diha nga ikaw magpabilin nga lig-on sa diin nga ikaw pabilin nga mubarog naniwala sa mga pagsulay igsoon di man nga ang Diyos kahayag ko sa pulong mo o hatag nimong kadaugan. nalingon ko. Kung lumag-eksuna, dili ka mahimong magmadaugon, dili ka mahimong magpalipayon kung wala ang Ginoo sa iyong kinabuhi. Bisan kung sa palina ka adunahan, bisan kung sa panimo ka nindot nga trabaho o kaigtang, dapat ko wala Ginoo sa kinabuhi. So, dili ka magmalipayon. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Brother Rodi Amante from Maynila. May buntag ka ni Kuya, Brother Rodi. O sa tanan nga diha sa David sa Manila sa inyong mga pagpanarbaho ang Ginoo mga panayon. Magbantay, magproteksyon o magbingan mo sa Ginoo matag daw. Jackson. Salamat sa Ginoo ni ingatag na og David sa kabuntagon. Nabaw sa tanan nga nakaubi na karon sa inyong mga FM radio. Ani nga mao nga David Jackson. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios, sa tibok persa sa kalangitan. Sa ngalan usab sa ato nga general sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario from Sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, Malabuyog, Cebu City. Kanunay natong ikauban ining mao nga David. Kahapon may igsoon gikan sa buntag hangtod sa gabi. Kanunay natong madungog ang iyang mensahe o mga awit mga langit nga gidalin kayo mismo nining mao nga David. Isa pa man sa atong general station manager Reverend Gabe Ryan Makasaon, Ma'am Aisa Makasaon o sa inyo mga anak. Mayong buntag kanyong tanan diha sa gamit sa ihorman. Ang atong pasalamatan ng Ginoo sa iyang pagkamayot, pagkabuotan ng Diyos. Ilabi na sa tanan nga mga DJ sa Shine FM, si DJ Mac o si DJ Daryl, Jerem, o si DJ Queenie o si DJ Lara, o sa mga alagad sa Ginoo nga kaabag ni Pastor Kim sa mga bluhaton para sa Himalayas. Mga pupungigrit ang tibungan kong panimalay ang pulo ka mga anak sa akong ugangan sa ako ang wife karon nga naakaroon sa Bacoor while sila nang waiting sa ilang flight going to Saudi Arabia sa Riyadh uban sa iyang mga kubanan ang Ginoo magamping tapos sa tanan ang Ginoo nagsupply sa tanan mga panginahanglan. Bisan pa man sa ingon anak kahit ang sitwasyon doon may mga higip-on labi na sa financial kay doon na may mga panahon kung ba't kagaglaing na suliksoon mga playan kag trabaho mao na inisod naman sa tubangan sa Ginoo ino diya sa Lucas kapitulo 1 versikulo 37 walay butang nga malisod sa Ginoo mao nang ikaw ug ako kadaugan ka siguro nga sa Diyos Ginoo wala na ilain pa. Kung munangkot ka o tao, munangkot ka sa imong isig ka tao, doon ay panahon nga mulampos ka, ano na po'y panahon nga mapakyas ka. Mauragin ay kahimtang sa tao isyoon. Mauna nga nining kalibutan na isyoon, ang kadaugan kasiguruhan na Diyos Ginoo. Mao nga atong programa nining sa iyong kabuntagon, ang imong pulong ilang parahan sa akong mga team, kahayag sa akong alagianan, makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105, ang isabang nga programa ni Pastor Gideon, ang pulong mo kinabuhi ko. Kita ka na sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi mabuhi ang tao sa matagpulong na matagula sa baba sa Diyos.
adunay parte sa atong kinabuhi nga dili nato masabtan. Apan kung doon na kay pulong sa Ginoo, bisan pa man sa mga pagsulay nga moabot nato igsoon, bisan pa man sa kalisod, kapitos, doon naging mga panahon igsoon nga masama niya na atong kinabuhi. Apan sa tubangan sa Ginoo. Wow, kasiguruhan kadaugan imo gyud maangkon mga pinag. Ang atong oras karon alas 5 na sa kabon-kabon. Once again, maayong buntag ato kini nga hanigan diya sa mga pag-ampo sa ta upabit sa minsay sa Ginoo. Anay nato nga pagatunan. Ato na kita sa unang Pedro. Nakita sa unang Pedro. Kaabot igsoon. Una nga salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban. Tingali hapit na ni mahuman mga kaigsoon natin ato nga bagong mga sinulat sa kasulatan. Balik na sa Genesis 1:1 kasaysayan sa pagsukot sa kalubutan ng mga kaigsunan. Una nga mas nindot yabo nga sukton sa uno kung unsay tinun-anay nga mga pangitabo sikat pa kani adto o mga kaigsunan. Labing kamahanan sinimbahan ka nga Diyos. Ako kami pasalamatan, ako kami pasilungan. Labaw sa tanan ni mga dawa. May adlaw na imong gihatag ka na po o Diyos. May ika-46 katuig, ining kalibutanan. Salamat o Diyos sa imong pakiguban. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Ibig sa tibok na kong panimalay, sa tulo na kong mga anak, sa akong ugangan, o sa nag-celebrate sa adlaw na natawhan ng mga adlaw. Labi na sa kinabuhi ni Mama Marilyn Puson, nangalaon sa Tupas Manhuyo, uban sa iyong mga anak, uban sa iyong husband. O salamat o Diyos sa kinabuhi ni Sir Puson, Mark Puson. Ikaw sa mga panalangin siya kinabuhi na po sa tanan sa iyong mga pagpapalangin. Salamat o Diyos ang sila mag-celebrate sa ilang adlaw na natawhan sa ilang kinikanan, sa ilang inahan. Salamat Amahan. Padahal ikaw atang o daghan pa mga panahon kinabuhi sa kinabuhi ni Mama Marilyn Puson na nakaroon sa Tupas Manhuyo, Negros Oriental o sa tanan niyang mga minahal sa kinabuhi. Salamat Amahan, inikap na dapit sa pagtagon, walay mono, wala kong pagpasalamat. Kumagay padayon kang nag-atiman, usap sa akong kinabuhi, sikat pa sa akong pagkatao, sikat pa sa akong paghimukso. Huwag nahilabot ako ng ining mga dawa karon na puno sa kalikon o kadasig. Salamat Amahan sa imong pagsalig, sa imong pag-iyal, sa mga bulaton o trabaho, lagikan kanina. Tapos kang himayaong, tapos kang pasilunggan, labi na sa tanan ng kaigsunan din sa balong. Salamat o Diyos sa mga katawhan na nagmadasigon sa mga bulaton alam sa imong kamayaan. Labi na o Diyos sa tapit sa Pilipigan, sa tanan ng mga kaigsunan, hidid by Pastor April May Akapturan. Salamat o Diyos, ikaw mga panalangin sa iyong kinabuhi, sa tibok iyang panimalay, ibig sa tanang kaigsunan o Jesus. Sa tanan karon nga naminaw sa Shine FM 95.3 na naka-okay na sa ilang mga FM radio. Lord, salamat o God. Ikaw sa kanunay mga hatag nilang talikon, kadasig paglaong di kan kalimo, paglaong nga walay kausaban, paglaong nga way kapintihan kung dili paglaong di kan kanimo nga nagdalag kadaugan. Salamat o Diyos, bisan pa man sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, even sa tanan nga mga OFW, gikan sa Sweden, gikan sa Kuwait, sa Australia, sa Dubai, sa Saudi Arabia, sa Oman, sa Singapore, sa Israel, sa Australia, even man sa Brazil. Salamat o Diyos sa kinabuhi ni Brother Hans. Lord, ako mga pag-ampo anak kanimo, kung naman sa mga plano, ining
dapit sa Pilipinas, pagtukod o mga FM radio. Ikaw sa mga panalangin sa kinabuhi, even sa kinabuhi ni Sister Jelay man. Kung kapag-ampong na kami mo usap, nahimo na po sila mahimaman. Kami atong usap kay katuyuan o purpose sa katapusan nila sa kinabuhi. Salamat po Diyos sa mga katauhan na nakatabang, ayuda, nagsupply, naghatag ng panahon, paglabaw sa tanan sa mga katauhan na nagpadayon sa pagpangalagan ng tanimo hangtod nining mga panahon na karon. Samtang kami magatuon sa imong mga pulong na mensahe, tuguti kini nga mangitad kapit lunak sa katapusan ng mga kinabuhi. Magahatod kini kadaugan, magahatod kini kasiguruhan, bisan pa man sa tanang mga katauhan nga adunay problema, adunay pagsulay na maabot kanila. Bisan pa man sa isuon ni Brother Rami o Diyos na nakakaroon sa tambalanan, ako nga pag-abot na kanimo, ikaw mag-abukuha sa unsa man nga mahumatan sa balatian na mitakboy sa iyang pisikal nga bahin. Lord, awa niyang tanang karon, kumpitong puso, kumpito nga kaayuhan, mag-aabot sa iyang tinuok ang ginawa. Sa tanang karon nga naminaw sa Sainifit, kung sa may mga problema sa balatian, bubuksipon nila ng trangkaso laban sa ulo, arthritis, bisan pa man toxic weather, mga buhat sa kaaway, mga daot, mga barang, ako kinigingilan, pinagisanganan ni Kristo ng Nazaret. By the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now. Nagising mong lakot o Diyos, pinagising mong kahon, nagising mong kaluoy, ang matapos sa pag-aangkol sa kataugan, kasiguruhan kong kito nga kaayuhan, sa tanang matang, sa ilahang mga balatian na ilang libating para. Ikaw ang Diyos na milagroso, ikaw ang Diyos nga huwag pagkausap, sikat pa sa panahon kang Abraham, ni Isaac, ni Jacob, o hangtod karon Lord Jesus. Padayon ang imong ugmang kaluoy na imong ipasinati sa kanamo. Sa pamalan sa ako, ang kapikas kinaboy na nakakaroon sa Bacoor, Cavite City, dahil ang pagpadayon sa pagpaabot sa maong schedule, Lord. Padayon ikaw magpupot, huwag mo silang hambingan, hangtod sila maiabot sa maong dapit sa Saudi Arabia. Even sa tanan namong mga kaigsunan din sa balok, dapit sa Pilipigan, o sa tanan karon naminaw sa Sang FM. Yung nagapalibot dining maong dapit, Amahan. Ikaw magapanalangin kanila. Sa bisan kung saan kahintang og sitwasyon, ikaw kanunay maayo kanunay. Salamat o Diyos, dinigtak na og dapit sa kabuntagon. Ako kang gitukoy, ako kang gibaya, ako kang gipasalamatan sa imong pagkabuotan nga Diyos nga way sa Dugog himaya nga nalagid kanimo ang tanan. Tungod kay ang tanan nagagikan nga na kanimo Ama. Nagilawak sa imong pagtumanan. Personal na mong pamanluluwas ang tanan magaingon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3. O sa tanan karon nga muwat sa Facebook Live. Luzon, Visayas, and Mindanao. Maibutag ka na to. Salamat sa Ginoo, although mga igsoon, sa dili pa nako paambit ang mensahe sa pinagi sa pulong sa Ginoo, tuguti ko ninyo sa pag-play sa birthday song alang sa akong kaila, mama sa akong amigo nga usa ka magtutudlo sa eskwelahan nga si Sir Pusong na nakaroon sa tubas alam kang Ma'am Marilyn Pusong Nigsoon nga ika 51 niya katuig niya alam ko sa akong kinabuhi ining adlaw. Mao na ingon des kasulatan, mapasalamat ba ka sa dili mayong butang, mapasalamat ba ka sa mga kalisod. Hindi ba ka mo pasalamat sa kalisod? Mo pasalamat pa lamang ta nga naatas kaharuay,
apan dili ta ka himog pagpasalamat nga natas kawalan-on og hagipon. Inumdumi igsoon si Jesus sa iyang pagpasalamat ngadto sa Ginoo sa pila ka pan ug pila ka isda nga iyang gituboy sa kalangitan. Nakapakaon og 5,000 ka mga tawo. Sikretong paagi, sikreto nga kalihukan nga ang Diyos malipay sa panahon nga ikaw makapasalamat nga naas kas kalisod. Talag sarang tao sa kalibutan na sa mga problema, naas mga kabukal nga makapasalamat ng Diyos Ginoo. Inumdumi maunay sikretong paagi nga ang Diyos malipay kanino. Akong i-play mga igsoon ang birthday song alam sa nag-celebrate karon nining adlaw mao nga ipasalamatan ang Ginoo nining adlaw karon nga kasumaran usab sa akong kinabuhi. Sikat sa akong pagkahimugso hangtod karon nagkalain-lain man kahimtang og sitwasyon apan akong ipasalamatan ang Ginoo hangtod kita nagpundar og kaugalingong pamilya o gano'n na natay panganap o hantod na nahimo sa tal magwawali magpaambit sa mensaheng Ginoo dili sa silong sa kalibutan. Ngano man mga igsoon ang Dios adunay katuyuan adunay tumong nga ikaw nganong gipakatawo ka sa kalibutan mga tinagdan. Ako kining i-play igsoon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Salamat sa Ginoo. Sa mga panahon nga gihatag ka nato, labi na sa kinabuhi ni Ma'am Marilyn Bosong, na karon diha sa Manhoyod sa Tupas. Happy birthday, Ma'am. Ang Ginoo maghatag pa kanimo taas nga kinabuhi kay ka sa 61 ka tuig. O niya usab sa akong kinabuhi karon ay ka 46 ka tuig. Para nga ipasalamatan ang Ginoo sa mga panahon ay gihatag ka nako. Sa tibok na kong panimalay sa akong tulo ka mga anak, sa akong ugangan, o sa akong kapikas kinabuhi. Even atol sa akong andaw na natawhan, wala man may magka-ios sa tanan, apan ito ko na diya sa pagpangalagan, bisan asa matagi pailunas Ginoo, kauban tagtanan, maghiganat ang tanan. Atong tunan ang mensahe sa Ginoo, labaw sa tanan ninigtat na ang dapit sa kapuntagon na iyahang gihatag. Adlaw karon nga Miyerkules, tunga sa simana, ini nga bulan sa Marso. Muna nga akong ipasalamatan ang Ginoo, bisan wa man tay andam, wa man tay sakto ka celebration, apan hinumdumi, agayan atong pasalamatan ang Ginoo sa katuigan o mga panahon ayang gihatag kanato. Atong masahon diri mga kaigsunan sa unang Pedro kapitulo 1, versikulo 3, aw ngadto kayo kini sa 12. Nag-isgot kini mga kaigsunan paglaom nga dili matarong. Sa atong kinabuhi nining kalibutan, asa man nagkan ang imong tinud-anay ka mga paglaom. Ang paglaom nga tinud-anay igsoon, naalag yun sa Ginoo. Doon ay sitwasyon, mga panahon, nga sa imong isikataw, nga moingon ka, doon na kay gilauman sa imong isikataw, apan sa diha sa imong paglaom mapakyas ni, kung dili ka, mulampos sa paglaom na imong gituon. Apan ang tinud-anay nga paglaom, wala yun sa tao, kundili naas Ginoo. Ang pagsalig nga tinud-anay naas Ginoo. Ang tinud-anay nga mga pagtuo na di ka mapakyas naas Ginoo. Ato ning ipadayon sa pagpas. Ingon diri igsoon, paglaom nga dili matarong. Magpasalamat kita sa Dios o Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay tungod sa iyang dakong kaluoy, ihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi. Ihatagan tag bag-ong kinabuhi. Pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo, naghatag kini kanato og paglaom nga dili mataro. 4 og panulundon nga dili madunot og mahugaw og mahanaw, kitagana niya kini didto sa langit. Alang ninyo pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam ng ipadayag sa katapusang panahon. Sunod mga kaigsunan sa 6, busa angay ninyo kining ikalibay, bisan tinuod o pagkakaroon gikinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Grabe. Ingon diri, ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod ba kamo nga ang inyong pagtuo kay bisan pagani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalay. Sunod mga kaigsuonan, ang inyong pagtuo nga pililhon pa kay sa bulawan, sulayan gayud usab. Tungod niini madawat gayud usab. Madawat ninyo ang mga pagdaig, himaya ug dungog,
sa adlaw nga ipadayag na ni Hesus Kristo. 8. Gihigugman ninyo ang si BCS, gihigugman ninyo siya bisan kamo kaniya, bisag wala kamo makakita kaniya. Hangtod karon busa nagpuno kamo pag-ayok sa kalipay nga dili malitog sa pulong. Anawin kita mga kaigsunan sa 9. Tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Bunga sa pagtuo mao ang kaluwasan. Jays, ang mga propeta nagsusi o nagpakisayon mahitungod ni ining maong kaluwasan o nanagna sila mahitungod ni ining gasa nga gihatag sa Dios kaninyo. 11. Ingon sa 11 mga igsoon, nagpakisusi sila kung kanusa o unsang paagiha mo abot kini. Kining panahona maoy gitudlo sa Espiritu ni Kristo. Atong ipadayon igsoon, nga diha kanila sumala sa gitagana sa Espiritu mahitungod sa mga pagantos ni Kristo o sa himaya nga mosunod niini. 12. Gipadayag sa Dios ang maong mga propeta nga ang gihisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingong kaayuhan. Ang gihisgutan sa mga propeta dili alang sa ilang kaayuhan. Ingon diri kun dili alang kaninyo, kining mga butanga na dungog ninyo gikan sa mga magwawali sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot masabtan bisan gani sa mga anghel. Salamat sa Ginoo sa imo nga pagwatch karon, Sir Belisario Iske Florentino from Davao City Government. O sa kinabuhi usab ni Sister July from Dumaguete, Igsoon, your friend, your special someone. Doon na sa mensahe by December 2024. Muli siya din sa Pilipinas alang sa pag-put up o dagko ng mga kalihukan para sa himaya sa Diyos. Ilabi na sa pagpundar o mga FM radio exam. Salamat sa imong kinabuhi, Brother Han Sumay from Brazil. Good morning, Pastor. Happy birthday. More birthday to come. Thank you very much. Thank you very much, Brother Hans Sumay from Brazil. Muna nga akong ipasalamatan ng Ginoo sa bisan unsang kahimtang og sitwasyon. Mauna nga si Job igsoon, ingon siya mo pasalamat baka sa dili mayong butang nga dili nga moabot nimo. Usahay magud ang mentalidad sa tao, malipayon lang daghang kwarta. Unya kun way kwarta maguol ang tao. Hinumdumi ka ng kalig-on nga gihatag sa Ginoo nimo, kanang maayong panlawas labaw panas bulawan. Ibin gani ang imong kinabuhi bisan unsa bata kadato sa tibok kalibutan, dili ta kadugang og usa kagutlo sa atong kinabuhi bisan unsa pa nato kaduna. Daghang mga tao nga inila, daghang mga tao nga mga pang-iitan sa tibok kalibutan, apan wala silang kadugang usa kagutlo sa ilang kinabuhi aron balugwayan dinis kalibutan. Maungan nining adlaw igsoon, wala nako gikaguol, wala nako gikasubo nga bisan unsa kahimtang sitwasyon sa adlaw nimong natawhan, bisan wala pay andam, apan ang imuhang ipasalamat kadtos Ginoo ang iyang pagkamayo, ang iyang pagkabuutan nga siya mao'y nag-atiman kanimo o hinungdan nga naabot ka sa adlaw nga diin ka gipahibukso nining kalibutan. Bisan unsang kahimtang og sitwasyon, ako gipasalamatan ang Ginoo sa ika-46 katuig nako nining kalibutan na karon. Og sa kinabuhi ni Ma'am Marilyn Buson
nga dungan usab nako og birthday karon nga naa karon diha sa dapit sa Manhuyot, Negros Oriental nga si Ma'am Marilyn Boson. O sa tibok niyang panimalay, o siyan pa man sa ilhang mga anak nga nag-celebrate karon sa kinabuhi ni Sir Marvin Boson nga ato usab nga kauban sa mga buluhaton diya sa eskwela. Dunay mensahe si Sister July from Dumaguete City. Happy birthday, Pastor. Wish you all the best continue sa pagkabutan o pag-serve ni God. Ang Ginoo maghatag nimo daghang pangkatuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister July. O kaninyong duha, si Brother Hans Sumay from Brazil nga pinaagi sa mga programa ini nga buluhaton na igsoon nahimamat namo, nahimamat ko kamo. O salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Armando Inglaterra from Samang. Una nga atong mga kaila dinhi sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing mga nasod, sa nakalinglaing mga lugar, mga OFW, mga katawhan nga nakadungog sa minsayes Ginoo dinhi sa Sign FM. Ang Ginoo akong ipasalamatan ini. Matod pa sa kadaogan sa ato nga igsoon nga sa mga Kadusali family, nga wa sila magdahom, wa gyud siya magdahom nga dunay FM radio nga naa diri sa kabukiran. Mao nga dunay plano o katuyuan ang Dios nga by this year 2024 adunay daghang mga FM radio sa nagkalaing-laing mga dapit. Wow. Dalaygon ang Ginoo sa mga katawhan nga nagpadayon pagpagamit sa himaya sa Dios. Ikaw ug ako adunay nagkalaing-laing nga gipiyal o gasa ang Ginoo kanimo. Mao nga buhatan na, ipadayon na, bisan pa man sa kahimtang sa kalisod. Nining mga panahon na maigsoon, ikaw ug ako kung naglisod man ta lagaw sa tanan sa kahimtang, doon na pa'y mas lisod na to. Unsa may mas lisod na to, kanang naa sa hospital, kanang naa diha nga oxygen na lamang ang gadala nga nagsuporta sa gininhawa igsoon. O niya ang oxygen mahal bagyod kaayo ang tangki. Hangin igsoon piting mahala. O niya karon ikaw ug ako gawas nun ka. Libre ang hangin nga atong nahanggap karon. Lapas nga hangin nga ato karon nga nasimhot sa palibot tungod pinaagi sa kaluoy sa Ginoo. Ikaw ug ako igsoon sa panahon nga naakas kahimtang nga kalisod, diha ang panahon nga imo siya pasalamatan. Kasi kinabuhi ni Job maigsoon sa mga pagsulay nga miabot kaniya, wala niya ni ikasakit kundi ning ingon siya mo pasalamat ba lamang ta sa mga butang nga kita makadawat, sa mga butang nga maayo. Dili ta makadawat sa mga butang nga dili maayo igsoon, labi na sa kalisod, mga problema, kawalan-on, pagsulay, balatian sa makangog. Ako ning ipaambit sa matag usa. Unang-una sa kinabuhi niyo, unsang kahimtang og sitwasyon nganong si Job nga aduna may pagsulay nga ibin ang iyang pamilya mingbulag niya. Ikaw ug ako igsoon sa kahimtang sa atong kinabuhi karon, kasagaran sa mga pamilya managbulag ba nag-asawa tungod sa kalisod. Dili ka agwanta aban timani sa panahon sa kalisod kun ang imuhang pagsalig pagtuo dili mubulag ngadto sa Ginoo. Ikaw ug ako mga binangga, luwason gyud ka gikan yanang tanan. Lamang mupaabot ka sa eksaktong panahon nga ang Ginoo muluwas kanimo.
Ato ning basahon ang kasaysayan sa kinabuhi ni Job diha sa mga Job kapitulo 2 tungod kay diha sa sinugdanan sa kinabuhi ni Job nga siya gisulayan. Ang ato nga topic mga igsoon, ulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagsulay. Hinumdumi mga igsoon nga sa atong ibasa mga kaigsunan din sa unang sinulat sa mga Pedro, paglaom nga dili mataro. Hinumduman nato igsoon, kita adunay paglaom, tingali doon natay gilauman sa atong isilingan, doon natay gilauman sa atong isikataho, doon natay tao nga gilauman sa panahon sa imong panginahanglan, apan ikaw napakyas unsa may imong bation. Di ba ma-discourage ka? Apan kung adto kas Ginoo mo direkta, ang Ginoo mo gamit og mga tao nga makasupply, makatabang sa imong mga panginahanglan. Apan timan na ang kaybuhaton, ayaw pagkulang. Amen ba? Usa sa akong amigo igsoon, nagigamit usab sa Ginoo, matod pa niya, ayaw ka kaiko bro, kung unsa may mga panginahanglan, ing na lang ko aron ato tabangan ang imong panginahanglan. Wow. Ingon ni ana ang pulong sa tao nga ready mo tabang sa imong sikataho. Hinumdumi igsoon ang tinuod nga mutabang sa imong sikataho, wala na nay daghang rason, wala na nay daghang nga kuti-kuti kung ano na po sa ikatabang. Kay ikaw o ako maigsoon ni ining kalibutan na magoy sitwasyon nga sama sa dagat, muhunas, mutao, muhunas, mutao. Sama sa ligid, maingon sa taas, maingon sa ubos, minungdan, ang Biblia igsoon nagtugan kanato, tanang tao atong higugmaon. Munay giingon diya sa Hebreanon kapitulo 12 versikulo 14, paningkamuti ang pakigdait sa tanang tao. Maumana mga kaigsuonan nga ikaw ug ako, bisag unsa pay atong pundo, bisag unsa pay atong relihiyon, ato nang paningkamutan igsuon ang pakigdait, ang gugma sa tanang tao. Kay kung wala kini, dili kita arang makakita sa pagkamaayos Ginoo. Ako ning basahon Hebreanon kapitulo 12, sakto ba ni mga igsoon? Ako ning basahon kapitulo 12 versikulo 14, sakto diri igsoon. O niya mo adto ta sa kahimtang niyo sa iya nga pagsulay. Ikaw ug ako mga igsoon, sulayon yun. O niya sulayon ba yung ka sa kana bitaw pagsulay nga testingan ka ba na kaya ba nimo? Niya sa imong kaugalingon moingon ko mura magdi na nako ni kaya oy. Surrender na ko oy, back out ko, backing ko sagi. Pero di man igsoon sa panahon sa kalison. Padayon lang kay humanining tanan kadaugan kasiguruhan sa imong gitinguha mga binangga. Adunay mensahe si Brother Armando Inglaterra from Samang. Mayong buntag pastor, happy birthday di ay nimo pastor. Ang Ginoo magapanalangin sa imong kinabuhi o padayon lang sa pagpagamit diha sa Ginoo og siya magadugang og taas pa nga imong kinabuhi. God bless you. Wow. Salamat sa Ginoo kanimo Brother Armando Inglaterra. Una nga usa sa akong amigo kani at kagahapon igsoon nagkita mi. Nahimuot lamang ko mga kaigsuonan kay imbis ako mo pa snacks, ako mo gipa snacks ning sa ari bro. Dili ra dire. Ning kumurag na balik man isa advance happy birthday. Una ako pasalamatan ang Ginoo nga bisan pa man sa imong kahagipot, doon na po'y gamiton ang Ginoo sa iya nga sa imong kinabuhi igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Mark, Sir Mark Bozon Marvin, naakaroon niya sa Tupas Manuyod, Negros Oriental. O niya ako sa nga i-replay igsoon sanglit nagwas man na anak ni Ma'am Marilyn na Bozon may igsoon nga nag-celebrate karon
ako sang ning i-play pagbalik ang birthday song igsoon ala mo sa iyahang minahal nga ginikanan sa iyahang nga inahan nga si Ma'am Marilyn Boson nga nag-celebrate nining adlaw. Ako sa ning i-play igsoon usa ka mo padayon sa ato nga pagpaambit sa mensahe sa Ginoo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kaya salamat sa Ginoo. Happy birthday once again, Ma'am Marilyn Boson nga diya karon sa Dapit sa Topas Manuyo, Negros Oriental. Kauban sa imo nga pamilya, sa imo nga bana o sa imo nga mga anak. Maayong buntag kanyong tanan diha. O niya ako sang i-play igsoon ang dili gabayran. Tungod kay sa mga panahon igsoon
nga Ginoo nag-uban kanato, naghatag kanato og laing mga panahon nga ikaw ning abot sa adlaw nimong natawhan, nga ikaw gipahimugso, ikaw ug ako gipahimugso sa kalibutan aron kita mga lagad sa Ginoo. Ikaw ug ako igsuon adunay katuyuan ang Dios nganong kita gipakataon ini kalibutan. Akong ipli igsuon ang dili kabayran, tungod kay dili gyud kabayran lagi og salapig kulawan ang pagkamaayos Ginoo nga ikaw iyang ipanalipdan igsuon sa mga tuig mga panahon nga iyang gihatag kanimo ug kanako. Hinungdan ining mga adlaw sa tanan nga nag-celebrate karon, ang Ginoo magapanalangin kaninyo nga daghan pang mga katuigan nga moabot sa matagusan kanato mga binata. Wala nga akong ipadayon ang pagpamit sa mensahe sa Ginoo while nagpadayon ang ato nga music nga dili gyud kabayran ang panahon nga gihatag sa Ginoo. Pasalamatan mo karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naampun mo. Na hinumdumi sa mga katuigan sa akong mga panahon sakitan, naghatag sa Ginoo, dili gyud sa tanang panahon awa gyud kasakitan. Dunay panahon nga naakas kalisod, naakas problema, naakas mga balatian, naakas mga kabukat, naakas mga kagubot. Apan hinumdumi ang Dios mohatag kanimo kayuhan. Ang kayuhan kadaugan wala sa isig atong isig ka tao. Kalipay nga tinud-anay nga kalipay wala sa atong isig ka tao. Ang tinud-anay nga kalipay na as Ginoo. ang kinabuhi Ingon diya sa Juan 14 versikulo 27, hinumdumi nga ibilin ko ang tinuod nga kalinaw, kalinaw nga dili sama sa hinatagan sa kalibutan, kalinaw nga way katapusan ikan sa Ginoo. mo ako Nanuman Ginoo, ang kalipay dinis kalibutan usa lamang kini kahigayon, lumalabay lamang ni. Apan ang tinud-anay nga kalipay kalinaw ikan sa Ginoo, mamitag iya sa atong mga kinabuhi. ilipay mo ako Mao nga akong ipaambit, ipadayon ang mensahe ni igsuon nga sa atong kinabuhi ining kalibutan. Sa bisan unsang kahimtang og sitwasyon, dapat ang tanang tao mohimo og bubuhat nini sa angay niyang ipabuhat gikan sa Ginoo. Ingon diri mga kaigsuonan sa Hebreanon kapitulo 12 versikulo 14, dunay pulong ang Dios igsuon. Paningkamuti ninyo ang pagtigdait sa tanang tao. Ining pulong nga paningkamot dapat imo nang paningkamutan, wala pa na nabuhat sa tao. sa panahon Panganda pa na igsuon, preparasyon pa na kung imo bagyong buhaton ang pagtigdait sa tanang sa tao. nabilin Wala pa na siya nabuhat. Ingon diri, paningkamuti ninyo ang pagtigdait sa tanang tao ug ang pagkinabuhi nga balaan. Wow. Ikaw ug ako karon mauray na sayon sa imong nabuhat atubangan sa Ginoo. Si pastor, si pastora, si sister, si brother, ang imong mga amiga, amigo, wala na sayon sa imong gibuhat atubangan sa Ginoo. Ikaw lamang igsuon og ang Dios. Kung aduna ba kay nabuhat para sa iyang himaya? Kung aduna ba kay nahimo na ang Dios nalipay kanimo? Matod pa diri maigsuon, paningkamuti ninyo ang pagkigdait sa tanang tao o pagkinabuhi nga balaan, kay gawas niini walay makakita sa Ginoo. Nagpasabot mga kaigsuonan kung dili dahil nimo mabuhat ang tinud-anay nga pagkigdait sa tanang mga tao o pagkinabuhi nga balaan, posibilidad nga dili
kita makakita sa Ginoo. ang Mao nga sa kinabuhi ni Job ihalad nga sa diha siya nga gisulayan, wa gyud siya matarong. kinabuhi ko Sa ato nga gibasa karon maigsuon sa uluhan nga paglaom nga dili matarong maigsuon sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 3 ug ngadto gayon kini sa 12. Atong basahon ang kasaysayan sa kinabuhi ni Job diha sa Job kapitulo 2. Ato kini nga hatagan og pagtagad igsuon nga si Job mga igsuon sa iyang kahimtang ug sitwasyon mas grabe ang iyang kahimtang. Salamat sa Ginoo sa imuhang nga pag-watch karon, Brother Hiner Selva from Honok, Santo Bani Honok, Dubanguete City nga nagwasosab sa atong programa. Kumusta man ni Brother Nisan Amantilio o sa tanan nimong mga kaubanan diha sa trabaho sa Dubanguete. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, sa imong mga ginikanan, sa tanan nimong mga igsoon o kabarintihan. O ang Ginoo kanunay magauban o magabantay o magamping kaninyo, labi na sa mga buluhaton para sa himaya sa Dios nga nagpagapit usab mo mga kaigsoon. Mao na gikalipay sa Ginoo, ikaw ug ako aduna gyud tumong ang Ginoo. Tanang tao sa kalibutan mga kaigsunan, doon nagay purpose ang Dios ngano kitang nangalagad kadto kami. Lamang kitang tao igsuon, doon ay mga sitwasyon nga testingan gyud ka. Sulayon ka kung tinuod ba gyud ka sama sa atong gibasa kaniha sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 2 o 3 igsuon ngadto sa 12. Nya ibin gani ang bulawan sulayan unsa pa kahaang tao nga mga tubang tagtanan sa hukmanan sa Ginoo. Ako kining basahon ang kasaysayan ni Job dinhi sa kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto gayon sa 10. Ingon dire igsoon, si Job gisulayan na usab ni Satanas. Lahi ang pagsulay, lahi ang panulay. Di ba? Ingon basahon nato dire maigsoon. Usa ni ana kaadlaw sa dihang ang mga langit nung binuhat miadto sa mga langit, miadto sa usab sa Ginoo. Ang trabaho ni Satanas maigsoon sa kalibutan sa kakanaog riyo na magmonitor pa na back and forth, balik sa kakanaog, sige paniid ba muna doon ay mga tao magsisig paniid kung sa'y kalihukan kung sa'y nahimo sa tao pero wala na niid siyang kaugalingon o kung na ba nakuha ba nato ang gamay sa bingay kana bang kusog ay maniid ba o niya mao magugani ang mga kaigsunan kanang pakigrelasyon ba si sa ikatao kanang tighatod-hatod ba murag messenger matod pa mga kaigsunan sa kumpanya doon na sa gitawag og messenger tighatod tig mao ni kinabuhi ni Satanas. Ato ni basahon no? Ato ni basahon ang kasaysayan ni Job ningon din si Job gisulayan na usab ni Satanas. Ania usa ka ni ana kaadlaw sa dihang mga langit nung binuhat miadto na usab sa Ginoo kinsa man ni ato ni padayon sa pagbasa. Ingon diri miadto usab si Satanas sa 2. Ang Ginoo miingon kang Satanas, diin ka man gikan. Gi-interview sa Ginoo si Satanas oy. Kiwa man himutag. Munang kani mga tao batasan, kani mga tao na magoy inani usab mga igsoon sa kalibutan, di magyo na malikayan. Una nga kung maika makahibalag ka ani, ikaw na lamang po'y mag-adjust. Ikaw na lamang po'y musabot. Kaya nga naman, kung imo na siyang tagdon igsoon, ikaw may mag-uol. Kaya mao naman na iyahang na nabatasan. Pero, kung ikaw ug ako, ang Ginoo may maghari nimo maigsoon ang imong batasan sama sa batasan ni Jesus. Amen ba? Mao magani ang kasulatan igsoon, gihimo ni, gibugna ni aron ang atong kinabuhi nga tinawhanon ba makuha-kuhaan ni. Ikaw ug ako maigsoon na gyud ay kaugalingong batasan bisan kung saon pa.
tanawan lang si Satanas. Gi-interview sa Ginoo, niingon ang Ginoo. Ang Ginoo miingon kang Satanas, diin ka man gikan. Interview niya, mura po nang-apply si Satanas og trabaho sa langit. Unsay tubag ni Satanas maigsoon, grabe binimutubag si Satanas. Ingon siya, unsay iyang tubag ngadto sa Dios. Ingon siya, mitubag si Satanas, nagsuroy-suroy sa kalibutan. Unang bantay ta maigsoon sa kalibutan, nagsuroy-suroy si Satanas. Sigig paniit, muni sa mga messenger, mga kaigsunan nga sa kakanaog, wa ko ni trabaho mga kaigsunan, wa ko lain. Ingon si Satanas, mitubag si Satanas, nagsuroy-suroy sa kalibutan. Ingon ang tres, ang Ginoo miingon kang Satanas, nakamatikod ka ba sa akong sulugoon nga siyo? Nag-interview niya, ingon ang Dios nga to Satanas, nag-istoryahan na sila, oy. Mura pa silang nag-ila-ila mga kaigsunan. Murag sa usaba ka, nag-abot nga usa ka dakong kompanya mga kaigsunan, ngingon nga, kini ato nga negosyo ani, ato ni nga kurampuson. Kurampuson. Ingon si Satanas maigsoon, ug ang Ginoo miingon, nagamatikod ka ba sa akong alagad nga mas mausihog? Ang Ginoo miingon kang Satanas, nagamatikod ka ba sa akong sulugon nga sihog? Sa tibuok kalibutan, walay sama kaniya nga matarong, ug wala gayoy ikasaway kaniya. Grabe. Sa tibuok kalibutan maigsoon, dinis kasulatan, ikaw ug ako, dili gyud ikakumparar kang ho. Dili sabta makitupong kang ho. Kaya man, nag-ingon man ang kasulatan nga sa tibuok kalibutan man, alang-alang mo ingon ko kang pariha kong ho. Sa tupag kung maingon ganit na parihatang ho, nag-atos po ta sama ni ho. Diba? Tingali dunay porsyon mga kaigsunan nga sama kang ho ang imuhang kahimtang, pero dili gyud ka kalibil sa kahimtang o pag-antos ni ho igsoon. Ingon diri igsoon. Ang Ginoo miingon kang Satanas, nagamitikod ka ba sa akong sulugon nga si Job? Sa tibuok kalibutan walay sama kaniya nga mataro. Grabe sa. Na ikaw ug ako maigsoon, moingon sabta nga ay parihag ko kalibil. Moingon ta maigsoon pareha tingali ta, pero di ko ta kalibil ikatupog ikatandi sa iyahang tinuod nga pagkamaayo igsoon sa kinabuhi niyo. Ingon siya din, sa tibuok kalibutan walay sama kaniya kamatarong o wala gyoy ikasaway kaniya, wa gyoy ikasaway. Mao nga sa imong kinabuhi igsoon, doon na may mo saway, doon na po'y mo yubit, doon na po'y mo underestimate, doon na po'y mo hatag ni mong kabugat. Mao na gyud ay atong kahimtang sa kalibutan. Apan ko naatas Ginoo, dili gyud ta matarong igsoon, lig-on ta nga mubarog uban ang tabang sa Ginoo. Ingon diri, nagsimba siya kanako ug naglikay sa dautan. Nagsimba si Job, unya naglikay sa dautan. Sa tupa kun ang tao dili mo likay sa dautan, naon sa may tawag ana igsoon. Si Job maigsoon gitawag siyang matarong kay naglikay man siya. Ang pangutana og di ka mo likay, mahimo kang matarong. Dili oy. Klaro kayo ang Biblia maigsoon nga si Job gihimo siya gipakamatarong siya sa tibuok kalibutan ug way nasama kaniya nga matarong tungod kay naglikay man siya sa dautan. O niya kay usahay magod ang tao moingon man nga nabitaw Ginoo, mupasaylo biya siya kanunay. Ang pangutana maigsoon, siguro ka nga mupasaylo ang Ginoo? 100% mga kaigsuonan ba nga sa panahon nga ikaw bubuhat ug subak sa kabubuton sa Ginoo, pasayloon ka? Kanunay ba siyang mupasaylo hangtod sa imong kamatayon igsoon? Pag-abot timan nato na igsoon sa panahon sa katapusan nato, kawa man kita magdahom ug unsay pamaagi o paangay sa atong kahimtang sa atong kamatayon. Mao na hinungdan igsoon, dili ta manigurado. Hello. Kay kung ang tao manigurado mga igsoon, kumpiyansa man na siya, buingon mo na siya, ay siguro na yun na lagi. Nagyon sa nato pagkasiguro be. Si Job maigsoon, ang Diyos mismo mao'y nagdeklarar, ningingon ang Diyos, nakamatikod ka ba sa akong sulugoon nga si Job? Wala pa'y bisan usang tao sa kalibutan nga sama niya.
Wow. Kamatinud-anon. Nganong nagmatinud-anon man si Job, mangutana sab ko. Kay naglikay man siya sa dautan. O niya ang tao dili mo likay sa dautan, matinud-anon. Hello, tanan nga mga follower o listener sa Sign FM. Sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Even sa laing mga nasod igsoon. Tanawa na gud si Job, ingon siya. Sa tibuok kalibutan walay sama kaniya kamatarong o wala gayoy ikasaway kaniya. Nganong wala man say ikasaway? Ang Dios mao'y nag-ingon kang Job. Wala siya ikasaway sa kinabuhi ni Job. Nganong nakaingon man ang Dios? Ang Dios may nag-ingon ani maigsoon kay si Satanas biya og ang Dios may nagkiksultihanay ani kabahin sa history ni ining atong gibasa karon. Dili diya si pastor si pastora, dili diya si sister si brother, kundi nagbasa ta sa kahimtang sa duha ka mga mahimong agalon o nahimong agalon sa tanang tao. Kay duha ra may agalon ang tao sa kalibutan, si Satanas ug ang Dios. Mao nga nagsabot sila duha igsoon ani sa negosyo pa ni nakikasosyo si Satanas o ang Dios. Siyempre, gi-interview sa Dios si Satanas, ningon ang Dios kang Satanas. Asa makagikan Satanas? Ingon po si Satanas, nagsuroy-suroy sa kalibutan. At tanawa ra gud. Nagsuroy-suroy sa kalibutan. Naniid mga igsoon mo na nga sa tibok kalibutan. Daghan kay magsuroy-suroy aron ka mabiktima. Aron ka mauwat. Daghan kay mga pasalig sa kalibutan maigsoon aron ka ma-scam. Duha ra man gud ang rason diha. Adunay ma-scam kay magpa-scam. Pero dili ka magpa-scam kanong ma-scam man ka. Wa magud kay rason igsoon wa man kay dalagan sa mga scammer kay moingon man na sila. Ay ngano kung ka pa-scam ka? Wa ko kay dalagan. Mo nang magbantay ta igsoon. Anawa na gud siyo. Ingon siya. Sa tibuok kalibutan walay sama kaniya kamatarong. Nganong nahimo man siya walay sama kaniya kamatarong? O wala gayoy ikasaway kaniya? O wala siya ikasaway kaniya? Nagsimba siya kanako. Nagsimba si Job sa Dios. Wow. Sa iyang pagsimba dili papaigo, tanawa ra gud. Nagsimba siya kanako. O naglikay sa dautan. Dili lamang only nga nagsimba si Job sa Dios. Ang Dios mismo nagsulti niini, nagsultian na silang Satanas. Ning ingon ang Dios ngadto kang Satanas sa kinabuhi ni Job Satanas, wala pay tao sa tibok kalibutan nga sama niya kamataro. Wow. Nagtuman siya, naglikas siya sa kadautan, muy hinungdan man kay kaigsuonan. Dili lamang siya naglikay sa dautan kundi nagsimba siya sa Dios. Aningon dire. Gihangyo mo ako. Oh. Gihangyo mo ako nga itugyan ka sa pag-antos kaniya sa wala lamay kapasikaran apan nagmasidugtanon gyapon siyo. Ingon ang Dios, gitistingan niya paghangyo ang Dios. Ingon ang Dios nga tukang Satanas, gihangyo mo ako na testingan nato si Job. Ingon ang 4 ekson. O niya si Satanas mitubag sa Ginoo, panit sa panit walay dili ihatag sa tao aron pagluwas sa iyang kinabuhi. Gisiguro kung Satanas, ingon si Satanas ngadto sa Dios. Nag-istoryahan na sila ani maigsoon asan nagwaya ni nag-abot kining duha igsoon muna nga ikaw ug ako imposible man tingali ang duha ka tawo dili mag-abot, dili magkasinabot o dili mag-abot. Nag-abot gani silang duha maigsoon ug asang napita wa man pud giingon diri sa kasulatan. Nya nag-abot sila mga kaigsuonan sa Saudi Arabia ug asan pa sa Brazil ug unsa ba diha sa United States. Aron mag-istoryahan na sila sa kabahin sa kinabuhi niyo. Basta nag-abot sila maigsoon. Ingon si Satanas, o niya si Satanas mitubag. Nagtubag na iguni sila. Ingon mitubag,
sa Ginoo. Panit sa panit walay dili ihatag sa tao aron pagluwas sa iyang kaugalingon. Ato ba ning nasabtan sampingay na ako'y sampingay sa Satanas man. Ingon siya, kung ang tao panit sa panit nagpasabot pa wa nagbibilin kay panit na lamang biya. Diyon sa may hinungdan sa pulong nga panit, di walay bukog gani. Unsa man ang panit, pastor? Di panit. Di ba? Ingon siya, panit sa panit, way ihatag sa tao. Sa itong wa nagugay bilin. Tingali ba eksoon? Sa kinabuhi ni Job, niyo sa aron pagluwas sa iyang kaugalingon. Ingon ang 5, apan pahabtangig sakit ang iyang lawas o balikason kagayod niya. Di ingon si Satanas sa Dios, pahatagig sakit ang tao sa iyang lawas, di ba balikason gyud sa Dios. Walang ikaw ug ako magbantay ta. Ay dunay panahon nga naatay balatian sama sa kinabuhi ni Job, gamay pisik-pisik, gamay pagsulay, sipog ubo, nahadlok na. Magsakit na ning tuhod, magsakit na ning tango, magsakit na unsay na bati may eksoon, pero paay panglawas, ambot na lamang eksoon. Kung makasimba ba, makahimaya pas Ginoo mga pinangga, tanawa lang gud si Job. Anong imo siya matarong? Naglikay man siya na utang. Unya nagsimba usab sa Dios. Ikaw ug ako maigsoon ato ba ning nabuhat sama sa gibuhat ni Job? Maura man na igsoon. Dili man ilisod mga kaigsuonan. Kung ikaw ug ako layhan nga mahimot ang Ginoo nato. Tanaw ra gud si Job. Anong nahimuot man ang Dios kang Job? Nakita man sa Dios nga wa pay laing tao sa tibuok kalibutan nga sama niya kamatinud-an. Wow. Kung layhan tang mo sasama sa kinabuhi ni Job, di atong buhaton nga malipay ang Ginoo. Tanawa na gud ingon. Ako nabasahon pagpadayon. Og ang Ginoo miingon kang Satanas, itugyan ko siya kanimo apan ayaw lamang siya patya. Grabe. Gitagaan ang iyong katungod si Satanas sa kinabuhi o sa sitwasyon ni Job. Iingon ang Dios, ala sige, testingin as Job, pero ayaw siya patya. Diba? Sa to pa silang duha mo'y nagbuot. Niining panahon na karon sa sitwasyon nilang sa kinabuhi ni Job. Apan mismo ang Dios nagbantay kang Job, nga maningon man siya nga ayaw lang siya patya, kay imo siya patyon, ikaw mo akong patyon. O di ba? Siya na ka sitwasyon ba? Ang duha mo ekso nag-abot, ingon siya, ingon ang Dios. Usap nibiya si Satanas gikan diri sa 6, ingon siya. Sa 6 may ekson, og ang Ginoo mingon kang Satanas, itugyan ko siya kanimo, apan ayaw lamang siya patya. Lipay Satanas, kiningon na gud ang Dios kang Satanas, itugyan ako si Job nimo, pan ayaw patya. Nasa lay kondisyon ba? Unang sa itong kinabuhi menksyon ay kondisyon. Ingon diri menksyon ang city. Usa mibiya si Satanas gikan sa presensya sa Ginoo o gipaantos niya si Job sa makalilisang nga mga hubag gikan sa lapalapa ngadto sa alipulo. Grabe, kisa may naka bitaw na ay hubag bitaw nga sa ibong lawas pa. Tingali doon na kay hubag nga duha may klase ang hubag, doon ay hubag nga hayang, doon na po hubag nga kulog. Unsa man ang hubag nga kulog, pastor? Kana wala ba'y bulutahan ba? Na imbis ang mata na magunay mata ng hubag igsoon, mauna siya ay magngulngol, magkutkot maguna sa imuhang mga unod, nangilngig ka iyong paminawon. Kay nana man na, tingali bakterya na sa lalong sa imuhang lawas, nga na mukot-kot mulata na imuhang unod igsoon unya kung dili na siya mugawas o magani nang moabot ang panahon nga gitawag og gangrena ba kana bang mo mahitabo og kanser. Kanang kanser may igsoon maunay gaot-ot sa imuhang unod nga magkahinay-hinay og tagnas bitaw, mauna siya muhulog na siya gitawag og kanser sa kanang gitawag aduna na stage 1, stage 2, 3 o 4. Mauna na siya. Mao nga si Job, itugutan gyud ni Satanas pagkintal o pagsulay pinaagi sa hubag
pinaagi sa makalilisa nga mga hubag gikan sa lapalapa ngadto sa Alimpulo. Wala pagitaos ti kalibutan tingali na naiaguman sama sa kinabuhi ni Job. Imagine na to gikan sa lapalapa ngadto sa Alimpulo puro hubag. Ang grabe kasakit, gaam na magani tagtango ato magsakit. Usa lang kag ngipon maigsoon moingon magani kay di nako. Mura na lamang ipakong na imong ulo mag-igsoon diya sa haligi buon sa imong ikapako kay hasta imong mata murag mahuswa. At tinigtango gani mo musopil sa tawo mag-igsoon, mawala gyud ang maayong buot sa tawo. Tinuod gyud na igsoon nga naman ang iyang na-focus sa iyang una-una. Puro kasakit, kahapdos, kangulngul. Niya walay laing buot na mag-igsoon, dili na nimo masurang-surang. Kaya mo ingon nga, kanon niya tikaw ron. Ayaw pa dool ana oy. Imakaon niya ka magson imbis ka sakit ng tango. Ayaw. Una nga ang tao gani magkaigsunan na asulay maayong panguna-una. Nas maayo walay na maayo nga kahimtang ayaw kung surang-surang ha. Pasag na imong igsoon mo magani makikita kag away. Ayaw po pa isog-isog. Yain na megso, di ba? Muhilong na. Pero ayaw po pa noon. Ayaw po pa abang-abang megso. Pasag din na mga igsoon, di ba? Muhunong na. Salamat sa Ginoo sa imo nga pagwas karon, Brother Rindo, Kadosali, Abrasaldo, sa tanan nga mga Kadosali o sa tanan nga mga Abrasaldo diya sa Manhuyod, tingali ta nanis Manhuyod, igsoon nagwa sa ato nga programa. Tanawa na kon, ingon dire. Busa mibiya si Satanas gikan sa presensya sa Ginoo o gipaantos niya si Job sa makalilisan nga mga hubag gikan sa lapalapa ngadto sa Alimpulo. Kinsa nay nagpahamtang ani si Satanas na. Ingon si Satanas ani po panahon na testingan ako ni si Job. Imo to pa siyang introduction sa panit sa panit. Walay buhaton sa tao nga dili niya kabalikasan Ginoo. Ipadayon nato ni sa pagbasa. Ingon diri. Otso, onya ingon diri minglingkod si Job diha sa mga abo og mikuha og tipag sa kulon aron ikiskis sa iyang mga saman agrabiha. Imagino nato nikuha siya og bagol. O diya iyang ikiskis sa iyang saman pinagi sa hubag gikan sa lapalapag adto sa Alimpulo. Ngilngiga oy. Ngilngiga yo kon mapersonal ni sa tao, mura dili ka kaagog lang tao. Kung kanang mga tao nga kanang tignian ba, dili ka tutok kani og dinay mga ulod mga kaigsunan sa mga saman. Onya giingnan siya sa iyang asawa. Giingnan siya sa iyang asawa, magsud gidugangan pa Ginoo siya ingat siya. Unsay gisulti siyang asawa sa 9, magpabilin ka bang matarong? Unang usahay sa atong kinabuhi karon, ingnon tas palibot, ingnon tas ubang mga tao tingali ikaw ug ako. Dili man gyud muli balikayan maigsoon mo ingon ang tao. Anya magpabilin kang Kristohanon. Simpre kung Kristohanon ka matarong ka. Magpabilin kang matarong ho. Iya baging asawa. Muni pait. Pait sa tao sa kalibutan. Pero sa kinabuhi nga Kristohano dili ni pait oy. Ikaw ug ako maigsuon ti man ni dunay gamiton ang yawa, ibin ang imong asawa, imong bana, imong mga anak, musakit nimo igsuon, mo panamas-tamas nimo. Dili nimo mo respeto, dili nimo mo respetar, ibin sa imong silingan, sa imong isikataw o sa tibok kalibutan, ti man ma-encounter gyud ni sa tao. Apan sa diha nga naa kay Kristo sa imong kinabuhi, magpabilin kang lingon, magpabilin kang magpadayon sa pagpatawag, pabilin nga magpagamit sa buluhaton sa Ginoo. Ningon diri igsoon, giingnan siya siyang asawa. O niya ho, magpabilin kang matarong. Kaya nag-ingon man ang Diyos nga na matarong yun si Job. Walay bisan unsa nga ikasaway tungod kay naglikay siya sa daotan.
dili na kita matawag nga matarong ug dili ta maglikay sa dautan. Maunay usa ka pamaagi sa tao sa kalibutan igsoon mao mga hinungdan nga ang minsayes Ginoo ato ning iwali ipaabot ipaambit sa tibok kalibutan aron masayod ang tao sa angay niyang buhaton aron makabantay ba. Ang problema manggod kung ang tao kanunay giwalihan muingon na mga kaigsunan Kristo Ginoo na sige man lamang nagbalik-balik. Ang pumutana mga kaigsunan nagsigig balik-balik unya ang imong kawalihan muras gyapon nagpabag-o nagpausap wala. Sihog gipamatud-an sa atubangan sa Dios tungod kay matarong nahimo siyang matarong tungod kay naglikay siya sa dautan. Ang taos kalibutan maigsoon og dili maglikay sa dautan matarong dili siyempre dili ibig ka ni siyok naawa gud na nga igsoon naingon niyang asawa o niya giingnan siya sa iyang asawa magpabilin ka bang matarong bisan sa tanan balik ka sa ang Dios og pagkamatay. Agrabe sa kita sa imong personal nga kinabuhi ba nag-asawa mga anak o niya ang imong kahimtang sama na kangog sama-sama kangog kay di mo kita kasama ani sa panahon nga naakas kalisod ingnon kang ay undang diha oy samok-samok na lamang na di ba pitibuk-atas imong una-una mao nga sa atong kinabuhi nining kalibutana di guni maligayan nga dunay kahimtang og sitwasyon sa adlaw gani og gabi sa tanang panahon bulan og tuig dili gyud sa tanang panahon nga gitawag naakas kaabodansya naakas kanagaya naakas kahimtang nga sitwasyon nga puro kaharuhay mao nga gidesign ni Ginoo aron sa panahon nga naakas kalisod mo ampo bagyod ka mo pasalamat bagyod ka mo pasalamat bagyod ka sa panahon nga walang wala maton basta sa taga Cebu di ba tan-awa lang gud si Jesus o ang iyang mga tinun-an kaya gipakaon ang 5,000 ka mga tao nagbalisa na ang mga sumusunod ni Jesus iyang mga tinun-an niingon ang iyang mga tinun-an hala papauli na sila matutudlo oy gabi na wala layo ra ba diri tindahan nabalagan ang mga tao nabalagan ang iyang mga kauban iyang mga tinun-an kay iyang papulion ang mga tao kay wala unya sila makaon. Grabe sa mao gani ang tao kung mapuno na sa kabalaga mapuno na sa problema mapuno na sa kabugat wala di nakarikaber nga action mo ingon man na ang tao may magpakamatay na lamang taning trabaho o niya kay iya man ang gibungat igsoon sa iyang kogolingo di patay. Hello apan si Job ni ini panahona naaba sa pagmahay naaba sa kalagot sa Ginoo wala oy wala sa pulo nga nabasa nato diri nga si Job ang kagagsona nagmahay sa iyang kinabuhi ni ini panahona ni anang sitwasyon nga sa iyang kahimtang igsoon nga nagkuha siyang bagol gikis-kis niya ang bagol sa iyang samad gikan sa lapalapa ngadto sa alimpulo pinaagi sa mga hubag. Sa atong kinabuhi magunining kalibutan dunay mga sitwasyon nga testingan gud ka. Dunay mga sitwasyon igsoon nga dili na nimo kaya sa imong kinabuhi. Ayaw duol sa tawo, duol una sa Ginoo. Lord, ikaw bahala sa kung kinabuhi nining akong kahimtang karon. Ana. Aron ang Dios magita og pamaagi. Mangita siya mga tao nga makatabang sa panahon nga ikaw nagkinahanglan. Wow. Duola una ang Ginoo igso. Engon diri makaigsunan, giingnan siya siyang asawa. Magpabilin ka bang matarong bisan ni ining tanan? Balikasa ang Dios o kamatay. Ingon ang Diyos, tanawa na ko ang tubag ni Job. Apan miingon si Job sa iyang asawa
ang imong sinultihan sama sa sinultihan sa babayeng buang-buang. Mudawat ka ba lamang kita gikan sa Dios og maayong mga buta? Na gitubag niya ang iyang asawa. Ikiingnan man siya nga alam pagkamatay oy. Malikasan imong Dios. Gawa na katabang sa imong kaimta. Doon na may sitwasyon ba? Yang tao mo ingon nga ay undag oy. Malagi mo mga dato, wala malagi mo maumito, nagkapordoy mahinon mo, nagkalison mahinon mo ha. Imbis nahimo mo nga ning sulod anang grupo sa inyong gisunlan karon na pordoy mahinon mo. Di ba? Tanaw lang kun siyo. Ingon diri. Ingon siyo, apan niingon siyo sa iyang asawa. Ang imong sinultihan sama sa sinultihan sa babayeng buang-buang. Mudawat ba lamang kita gikan sa Dios o maayong mga butang o dili mga kadaot bisan paniining tanan wala giantos ni Job wala siya magpasipala sa Dios. Nabay pasipalang pulong si Job nga to sa Dios wala oy. Wala siya nagmahay. Wala siya ning ingon maigsoon Ginoo nganong naunsa naman ni akong kinabuhi oy. Muna-munas inhawa naman eh. Nabasay pulong nga ibungat sa atong gibasa diri aron magmahay sa Ginoo wala. Mohinungdan si og maigsoon di man gipanalanginan siya human sa pagsulay. Kung imong basahon ang kasaysayan niyo sa human sa pagsulay igsoon mas grabing panalangin. Wow. Mauni ibutang sa atong una-una. Kay dunay daghan kay mga tao sa kalibutan imbis hapit na niabot mo abot niya ang panalangin nga ihatag sa Ginoo dili maabot dili niya maangkon nganuman muundag man siya. Tan-awa kon mga kaigsuonan sa kinabuhi ni Job. Si Job mga kaigsuonan sa diha nga nakalusot o nakahuman gyud sa mga pagsulay gipanalanginan si Job pag-ayo sa tanan niyang pag-antos. Sa kinabuhi ni Job igsuon usa ka dakong ilustrasyon, usa ka dakong panag-ingnan nga dili lagi ka mahimong magmalapuson sa imong kinabuhi ug di ka makagikalisod. Mao nga sa bisan unsang kahimtang og sitwasyon nga imong padungog sa palibot nga mohatod nimo og kaluya, mohatod nimo kabug-at kanang tanan maigsoon ihangad na sa Ginoo. Kay ang tinuod nga tawo nga nangalagad mahimo gayud siyang mabulahan kung siya makalusot ug makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo taliwalas mga kalisod. Mao nga ikaw ug ako ikalipay na mga igsoon. Ayaw ikabuol kun dili pasalamati ang Ginoo. Last nga mga bersikulong akong ikapaambit tungod kay ang atong oras alas 6 kape naman day mga igsoon. Adto kita sa mga greetings o mga pangumusta o mga awit makalagit mga kaigsuonan. Hinumdumi mga kaigsuonan kanunay nato ning gibalik-balik dinhi sa mga Santiago kapitulo 1 bersikulo 12 kay maumat ko ni tinuod dili masab nato ni mausap nga mahimong pulahan ang tawo nga mubarog taliwala sa mga pagsulay kay human siya makadaog sa mga pagsulay iya madawat ang tinud-anay nga purong-puro nga kadaogan. Unsa may imong palibihon? Nag-una ang kalipay, nag-una ang kaharuhay. On mag-una ang kalisod, usa ang kaharuhay. Kaya maura man ay atong kahimtang sa kalibutan. Adunay adunahan, adunay kabos, adunay dato, adunay ko'y nagkalisod. Apan kung anaa ang Ginoo sa imong kinabuhi, kontento ka na. Lamang doon na kay buhaton ni Igsoon. Ingon diri mga igsoon, bulahan ang tao nga mobarog taliwala sa mga pagtintal. Tanawa ra ko. Si Job maigsoon gitintal gyud siya. Gisulayan siya igsoon. Gipanamas-tamasan siya ni Satanas. Gisulayan siya pinaagi sa mga hubag gikan sa lapalapa.
ngadto sa pinakaalimpolo. Ibin ang iyang pamilya mimbalikas na niya. Ikaw sa atong kahimtang karon, kung mahitabo sa atong kahimtang sa atong nga sitwasyon, unsa kahay imong batigo? Imong asawa dili nalayhan nimo, kay pordoy ka na, nagbalatian ka na. Imong mga anak dili nalayhan mo dool nimo, kay pordoy ka na. Mga tao dili nalayhan mo tagad nimo, kay pordoy na ka. Unsa kahay imong batigon? Wa na kay nahot, matud pa sa Bisaya, wa na kay madaw-daw. Wa na kay makuykoy, may pay amuti na pay makuykoy. Excited pagagbasig na ida. Unod ani kamuta. Sa kinabuhi ni Job sa tawhanon pa lamang nga kahimtang o sitwasyon, wala na ipaglaom. Imagino nimo iyang asawa ni balikas na niya. Wa na niya mukuha og simpatiya. Sa imong kinabuhi, sa imong pagpangalagad, naausap ni Igsoon. Even sa ministry, di guni kalikayan. Dunay mga sitwasyon nga sama ni ini. Mubiya ang mga tao. Apan timan ikon ang Ginoo magapabilin sa imong kinabuhi. Magkamit usab ang Ginoo mga tao matinud-anon at ubangan kaniya. Mao man ay tinuod Igsoon. Mao nga ikaw ug ako ang tinud-anay nga Kristohanon sa tibok kalibutan, maantigong mosabot sa matag sitwasyon. Ang tinuod nga Kristohanon mudawat og kalisod, mudawat og mga problema, kay diha sa pamaagi nga ingon ni ana, diha ka masukon og tinud-anay bagyod ka nga mobarog bisan unsang mga pagtintal sa imong kinabuhi. Tanawa ra gud Igsoon. Bulahan ang tao nga mobarog taliwala sa mga pagtintal. Muingon gani kang mga pagtintal daghana, dili na siya usa ng mga pagtintal. Kay sa iyang pagdaog, sa tupa, ang tao nga makadaog, makalampos. Sa iyang pagdaog, makadawat siya sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios. Lahi ang ganti o reward nga isaad sa tao, apan ang ganti nga isaad sa Dios, ingon diri maigsoon, alang ni atong nahigugma kani. Ikaw ug ako maigsoon sa kinabuhi ni Job. Si Job nahigugma gayud sa Dios. Muhinungdan nagligay siya sa bisan unsang mga daotan sa kalibutan. Tanan nga kalihukan nga dili maayo, iyan ning gilikayan. Muhinungdan ang Dios nag-ingon kang Satanas, walay usa ka tawo pa dinis kalibutan nga sama kamo. Nganuman matarong siya, gimatarong siya, kay naglikay siya sa daotan. Dalaygon ang Ginoo sa inyong pakikuman. Labaw sa tanan nga naminaw karon sa Sign FM 95.3. Padayon kita sa ato nga programa alang sa mga greetings o awit makalangit nining atong oras karon Igsoon sa kabuntagon. Ang atong oras alas 6 naman kapiin ato kini nga seryales mga pagam. Kinabuhi. Labi na o Diyos sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3. Kung unsa man ilang mga panginahanglan, kung unsa man ang sitwasyon o kahimtang na nakaroon sa ilang kinabuhi, Lord Jesus, ikaw mga panalangin sa matagusan. Labaw sa tanan kung ano naman sila yung mga balatian. Sama sa kinabuhi ni Job o Diyos nga gisulayan pinagi sa mga balatian. Lord, ikaw makakuha nining tanan. Kung ano na sila yung mga problema sa pisikal nga bahin, o kung sipon nilanat ng kaso laban sa ulo, arthritis, rheuma, bisan pa man toxic Twitter, bisan pa man tanang mga buhat sa kaaway, ako kinikigan sila. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, bisan pa man o Diyos ang igsoon ni Brother Rami Talon nga nakaroon sa tambalanan, ikaw magaduaw sa iyang kinabuhi. Ikaw magahikap o Diyos ni matag naa karon. Ang milagrong kaayuhan mag-abot sa matakusan lang ang kinabuhi.
Even sa kinabuhi ni Brother Warren ding Lasa o Dios, aduna say mga gibati usab. Adunay mga mensahe nga gipaabot nimo nga dapit alang sa pag ampo kana kanimo paghanyo kana kanimo Ama. Lord, salamat o Dios sa imong pagkiuban kanamo. O salamat o Dios sa gahong panalangin ni imong gihatag sa matag usa. Nagamahanan ka nga way samang kanimo Lord Jesus. Ilabi na o Dios ako kapigas kinabuhi nga nakakaroon usab sa kabiti pag-uon. Samtang sila nagapaabot sa ama o schedule paingon sa laing mga naso. Panalipdi o amping ang ilang mga kinabuhi amahan. O wala ako'y arang mahimo kung wala ikaw sa among mga kinabuhi. Isa pa man sa tanan ng kaigsunan dinhi sa balok ug dapit sa politika. Sa tibok na kong panimalay sa among mga anak, sa among tulo ka mga anak sa among uganan. O sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3. Labaw sa tanan nining mao nga adlaw karon nga diin ako imong ipagataw nining silong sa langit. Lord, akong itugyan ang akong kinabuhi. Nga akong kinabuhi nga ana akalunay sa imong sabakan. Bisan unsa man mga pangitabo sitwasyon sa matag usa kanamo o Dios, ako mapag-ampo man ang kanimo. Nga ang among kinabuhi kalag espiritu kanunay inaa sa imo mga kamot. Salamat o Dios sa mga panahon nga imong gihatag kanako uban sa tibuok nakong panimalay. Ibisan pa man sa tulo na ko ka mga anak sa kong ugangan amahan. Bisan pa man o Diyos sa mga bigas kinabuhi. Bisan pa man adol sa adlaw na kong natawhan. Dili man kami nagkahiusa ang tibok na kong panimalay. Apan nagkahiusa kami pinagising tabang amahan. Salamat o Diyos kung mga pag-ampusap sa kinabuhi ni Mama Marilyn. Kay kasalsin tay uno niya katuig karon. Lord, ikaw sa mga panalangin kani. Nagkalinglain man mga pagsulay nga moabot balatian man nga moabot apan padayon ikaw. Nagapalingkawas nining tanan amahan. Salamat o Dios sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM, sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ikaw magapanalangin kanila, matatagpo magasuplay sa tanan nila mga paghinahanglan. Tugog himaya nga nalagod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Ang tanan magaingon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo mga kaigsuonan, padayon ta mga kaigsuonan sa ato nga mga programa. Arita sa mga pagtumbaya. Mahimuntag sa tanan mga igsoon, mag-usab. Ari kita sa ato nga pagtumbaya. Atong oras karon na igsoon medyo taas na ang panahon igsoon alas 6:29 na sa kabuntagan. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon Brother Zaldi Pancho o sa tanan nga mga Pancho family di asa man kamo karon nga nagwas. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo sa tanan nga mga kaigalaan kaigsuonan diri sa Facebook Live. Ari kita sa mga ratings o mga pagtumbaya although mga kaigsuonan every Saturday o Sunday ako ni nga ihatag sa ako nga kinamagulangan. Tungod kay nilisab na ko siya ma-pressure tungod sa ilang mga pag-eskwela o na nga ato usab nga ako sab gihatagan og konsiderasyon aron siya maka-focus sa mga subject nga ilang i-tunan so. Napadayon ta sa ato nga mga kahigalaan diya sa dapit sa Kagway, may butag kaniyang tanan diya adlaw karon nga Merkulis sa 13 sa Marso. Oras na to mga kaigsuonan alas 6:31 na sa kabuntagon. May butag kanatong tanan mga kaigsuonan dinhi sa Kabisayan, dinhi sa Luzon, Visayas and Mindanao. Ilabi na sa tanan natong mga follower listener sa Sign FM 95.3. May butag sa tanan nga taga Kagway, sa tanan nga mga Masida family, sa tanan nga mga Rotsa family mga kaigsuonan pos Ginoo. O sa tanan nga mga Veldosola family, Sister Beatrice Veldosola. O sa pamilya sa mga Buagas family mga kaigsuonan pos Ginoo, sa pamilya ni Sister Gregoria Buagas. May butag kanimo diya Sister Gregoria. O sa tanan nga mga Dalmasio family, sa tanan nga mga Balgado family, o sa tanan nga mga Dagudog family mga kaigsuonan pos Ginoo, mga Torres family, o sa tanan nga mga Kapayay family mga kaigsuonan, mga Sibungit family, o mga Kilat family diya sa Dapit sa Tampay mga Pinangga. Ilabi na sa tanan nga mga Punting family mga kaigsuonan, sa pamilya ni Max Josephine Punting mga kaigsuonan, o sa inyo ang mga anak, o sa pamilya ni Brother Atong mga
igsuonan ko Ginoo Sister Lina o ni paring Ponso Punting o sa tanan nga mga Punting family diya sa David sa Kankoy. Maing pagpamahaw, maing pagsigay-sigay, maing pagpangapi mga kaigsuonan ko Ginoo sa pamilya ni Brother Mario Ilig. Sa pamilya sa kinabuhi ni Sister Roslyn Ilig mga kaigsuonan ko Ginoo. Siya diya David sa Kankoy. Maing butang kanyang tanan diya sa David sa Kankoy. Mao sa tanan nga taga-ilihan mga kaigsuonan ko Ginoo sa pamilya ni Brother Lori Cabanag mga kaigsuonan. Sister Adila maing butang kanyang tanan diya sa David sa ilihan. Ang diri sa pasto mga kaigsuonan sa Katrimbolo sa Bodega o sa Nasog. May buntag kaninyong tanan mga kaigsuonan ko Ginoo sa pamilya sa mga Pilong Hilot family, sa pamilya ni Nong Dimit ng Clarita, sa tanan nga mga Romano family, ikaw Edgar Romano, so Edgar Romano mga kaigsuonan, may buntag sa tanan nga mga adya sa David sa pasto mga kaigsuonan ko Ginoo sa tanan nga mga Artisal family, may buntag kaninyong tanan bisan pa man sa mga Zero family mga kaigsuonan, o sa tanan nga mga Umuyon family, o sa tanan nga mga Kadukoy family, paring Sopronio Kadukoy, may buntag kaninyong tanan diya sa David sa pasto o sa Bodega mga Pinangga. May buntag sa tanan nga mga Ardinia family, o sa tanan nga mga Palomar family mga kaigsuonan ko Ginoo, sa tanan nga mga Santa Ana family o mga Tihana family o mga Villa Cantol family, siya diya nga mao nga David sa Bodega sa Naaso sa ilihan diya sa Katrimbolo o sa pasto mga Pinangga. May buntag kanimo diya Sister Lita Rubiti diya sa Kantalagi. May buntag kanyo tanan diya alanog-lanog ang sa NFM sa inyo nga panimalay sa inyong mga lugar karon. O sa tanan nga taga proper barangay mga kaigsuonan, sa tanan nga mga Uwano family, sa tanan nga mga Adjal family mga kaigsuonan, may buntag kanyo nga tanan. O sa tanan nga mga Asiris family mga kaigsuonan, sa tanan nga mga Ramirez family, sa tanan nga mga Stinder family, sa tanan nga mga Ampil family mga kaigsuonan, sa tanan nga mga Lampinig family, sa tanan nga mga Generosa family mga kaigsuonan, mga Favorada family, sa tanan nga mga Gabonada family mga kaigsuon, mga Uro family, may buntag kanyong tanan diya sa David Rapid Barangay Santo Niño Tanay City Negros Oriental. Sa tanan nga mga Candelario family mga kaigsuonan, mga Vergara family, sa tanan nga mga Ilaw family, sa tanan nga mga Dandan family, sa tanan nga mga Balasabas family mga kaigsuonan, sa tanan nga mga Cardosa family, ya sa mao nga David sa proper barangay. Sa tanan nga taga-naga mga kaigsuonan ko Ginoo, sa pamilya sa mga Balsamo family, sa tanan nga mga Baldosa family diya sa David sa naga, may buntag kanyong tanan. Ilabi na diya David diya sa Nasulahan mga kaigsuonan, sa mga Yagoso family, may buntag kanyo diya Brother Robert Yagoso, Sister Roslyn Yagoso mga kaigsuonan, bisan pa man diya sa David sa Alangilanan. May buntag maayo mga kaigsuonan ko Ginoo, may buntag diya sa Alangilan, sa tanan nga mga Silva family, sa tanan nga mga Torno family, sa tanan nga mga Patok family mga kaigsuonan, sa tanan nga mga Ramirez family, nga kanunay nagalanog-lanog ang Sen FM sa inyo ang mga lugar diya sa David sa Alangilan mga Pinangga. Ilabi na sa David sa Damuas mga kaigsuonan ko Ginoo, sa mga Resuelo family, sa mga Timtim family, sa tanan nga mga Silva family, sa pamilya ni Nong Idi Silva, o sa mga Romano family mga kaigsuonan, Gaw Quinten Romano, may buntag kanyong tanan diya sa David sa Damuas mga Pinangga. May buntag usab sa tanan nga mga Kapal family mga kaigsuonan ko Ginoo, o sa tanan nga mga Estolonio family, o sa tanan nga mga Amaro family, o sa tanan nga mga Bohol family mga kaigsuonan, o sa tanan nga mga Pabor mga Santiago family and so on. O may buntag sa tanan nga mga Teorica family mga kaigsuonan, mga Yagoso family, sa kinabuhi ni Sister Vivian Yagoso Garnica mga kaigsuonan, sa mga Yagoso mga Garnica family mga kaigsuonan nga nakakaroon diya sa Lamas, o sa mga igsoon usab ni Sister Vivian Yagoso Garnica mga kaigsuonan ko Ginoo. May buntag usab kanimo si Sister Cherian Filomeno Oyanggurin, mayong buntag pastor, may buntag sa tanan diya sa David sa Namumbon mga kaigsuonan, sa mga Filomeno family, Oyanggurin family, sa kinabuhi ni Sister Cherian Oyanggurin Filomeno Exxon. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban niining atak na og dapit sa kabuntagon mo hinungdan ang kuha ko Pudiko Exxon. Kay wala ko kami memorize ining mga sakop tanan ni
pas ni paring Lito Uyang Burin Exon. May buntag kanimo niya Sister Cherian. Usa ni sa anak ni paring Lito mga kaigsunan diha sa tabi sa Namonbon mga pinangga. Balik ko mga kaigsunan kus Ginoo diri sa tabi sa Lamuas mga kaigsunan, doon ay mga mensahe si Sister Vivian Yagoso Garnica mga kaigsunan sa tanan nga mga Garnica diha sa tabi sa Lamuas. O sa iyang mga magulang mga kaigsunan ni Sister Vivian Yagoso Garnica, sa iyang mga magulang na si Brother Pibing Garnica, si Diviro, si Litlit Gador, si Milit, si Dico, o sa iyang mga pinalangga nga mga igsoong nga mga lalaki nga si Ben Garnica, si Lito Garnica, si Leo Garnica, o sa iyang mga manghod nga mga babae nga si Gik Koila, aga-eskwela di aga-eskwela mga kaigsunan sa Dumaguete sa hunod sa nasyonal hunod. Nga nga igsoon nga babae nga si Inday Lesian Yagoso Garnica igsoon o sa iyang close nga amiga mga kaigsunan nga si Birano Jesslyn Torno, sa tanan nga mga turno diha mga kaigsunan diha sa Lamuas o sa dapit sa Alamila. O sa tanan nga mga kaigsunan ingon diri o sa iya nga mga close friend niya mga kaigsunan, si Ara, si Birano, si Jesslyn Torno o si Lenny o Tolentino o sa iya nga special someone. Wow, nagita special someone. Unang lalaki o babae, labi na sa mga dalagang ulit tao, moingon dayon na ako'y special someone. Apan hinumdumi ikaw o ako na apagoy mismo nga pinaka-special someone sa imong kinabuhi. Mao ang Dios. Ato siya pasalamatan tungod kay siya ko'y pinakalabaw na tong special someone. Doon na may mga panahon kay igsoon imong ginikanan, imong igsoon, dili kalayhan, dili kaangay nimo, imong silingan, imong isiganaw, dili kaangay nimo. Pero ang imong special na someone nga mao ang Dios nga may tagiya sa imong kinabuhi, mao siya ang Dios nga kanunay nagapakamayo kanang. Matod pa ni Sister Vivian Yagoso Garnica nga iyang special someone nga mao si Chimar. Wow. Greetings from Vivian Yagoso Garnica from Lamuas. Naglanog-lanog ang Shine FM karon diya sa Lamuas, Tanhay City, sa Santo Niño, Tanhay City. So, may buntag kaniyong tanan diya sa taga Lamuas mga kaigsunan, ilabi na sa tanan nga taga ari sa Kamandag mga kaigsunan kus Ginoo. May buntag sa tanan nga taga Kamandag. Diri mga kaigsunan sa tanan nga mga Kadosali family mga kaigsunan. Sa pamilya ni pare ni Dong Dodoy Kadosali mga kaigsunan, o sa pamilya ni Brother Nestor Kadosali, o sa pamilya ni Brother Florante Kadosali mga kaigsunan nga kanunay naglanog-lanog ang SNFM sa ilang panimalay. Sa tanan nga mga Chavez family mga igsoon, sa tanan nga mga Romano family, may buntag kanyang tanan diya. Sa tanan nga mga Manso family, sa tanan nga mga Caringo family mga kaigsunan, may buntag kanyo diya sa Dapit sa Kamandag. Isa pa man sa pamilya ni Cao Junior Silva mga kaigsunan, sa pamilya ni Cao Bini Silva. Sa tanan nga mga Dahil family, pamilya ni Nong Asif Dahil diya sa Dapit sa Kamandag, o sa pamilya ni Agsa Victoria Romano. May buntag kanyang tanan diya sa Dapit o sa Takalan sa Bay City, Negros Oriental. Sa pamilya sa tanan nga mga Kajinte family, o sa tanan nga mga Abraham family mga kaigsunan, Pastor Abraham, may buntag kanyang tanan diya sa Dapit sa Takalan sa Bay City, Negros Oriental. O sa tanan nga taga Palaypay mga kaigsunan, sa tanan nga mga Salvador family, may buntag kanimo diha dong ni Bro Joselito Salvador uban sa imong panimalay. Sa tanan nga taga Nursery mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Paterno, o sa pamilya ni Paring Pani mga kaigsunan kus Ginoo, o sa pamilya sa mga Olpos family mga kaigsunan, sa pamilya ni Nang Julia Olpos, o sa pamilya sa mga Rubiti family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Dante Rubiti, Sister Roslyn Olpos Rubiti mga kaigsunan nga diya sa Dapit sa Nursery. Sa tanan nga mga Refill family mga kaigsunan, may buntag sa tanan nga mga Refill family diya sa Dapit sa Nursery, o sa tanan nga mga Amparado family, o sa tanan nga mga Amarante family.
May buntag kanyang tanan diha sa dapit, sa Lamwa, sa dapit, sa Narsiri, dapit sa Takalan, sa Sabuaan, sa tanan nga naminaw ug makadungog sa ato nga Sibya karon. Dinhi sa 95.3 sa dial sa inyo mga radio sis, mga pinangga. May buntag sa tanan nga tagapalitigan mga kaigsunan sa itong mga kaigsunan diha hidin by Pastora April ni Agaw Turan sa tanan nga mga Turan family o sa mga Agaw family Igsoon. May buntag kanimo diha Pastora April ni Agaw Turan o sa pamilya ni Brother Gunter Turan o sa kinabuhi ni ito Igsoon Turan mga kaigsunan sa mga Turan family. Sa pamilya ni Sister Nining Panerio mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Bibing Panerio, Sister Eileen o sa inyo ang duha ka mga anak, sa pamilya ni Brother John Cobiti, Brother John Panerio mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Maymay Moran. Ang Ginoo mag-auban kanimo Sister Maymay uban sa imong bana sa imong pagpanganak diha sa probinsya. Ang Ginoo magagupot, ang Ginoo maghatag imong kagawasan diha sa pagpanganak Igsoon. Salamat sa Ginoo ato nang dalos mga pag-apod nga kanunay ang kagawasan kadaugan kasiguruhan sa imo ang pagpanganak diha sa dapit sa probinsya. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga dahil family Sister Lorna dahil may buntag kanimo Sister Lorna sa imo ang tibo panimalay. Sa pamilya ni Brother Christopher Babor mga kaigsunan, may buntag kanimo tanan diha sa mga Babor family. O sa pamilya sa mga visitasyon family Sister Diday visitasyon sa imo nga pamilya o sa pamilya ni Brother Jason Lagunero. May buntag kanimo mga tanan. Sa tanan nga mga Buagas family mga kaigsunan pos Ginoo, sa pamilya ni Don Felix Buagas ng Gamay, may buntag diha sa David sa Pilipigan o sa tanan nga mga Kabanag family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Rodi mga igsoon, Sister Bibing Kabanag, may buntag Diding Kabanag, may buntag kanyang tanan. Labi na sa pamilya sa tanan nga mga Kabanag family mga kaigsunan, Sister Evelyn Kabanag mga igsoon, may buntag kanin nga tanan diha sa dapit sa Pilipigan. O sa tanan sa pamilya sa mga Rubiti family, sa pamilya ni Gaw Impong Rubiti mga igsoon, sa pamilya ni Gaw John Rubiti mga igsoon, sa pamilya ni Dong Bani Rubiti, o sa tanan nga mga Saguban family, o sa tanan nga mga Sambilan family, sa pamilya ni Dong Dincio Sambilan. May buntag kanyang tanan sa tanan nga mga Garingo family, mga Mohanes family diya sa dapit sa Pilipigan. Sa pamilya ni Paring Israel Babor mga igsoon, may buntag kanimo diya Paring Israel. Sa dapit sa Tuyupan mga igsoon, sa mga Zero family, sa pamilya ni Nang Jana Zero, sa mga Estravila family mga igsoon, sa mga Amaranti family, sa pamilya ni Nung Andres ng Nuning Amaranti. May buntag kanyang tanan sa pamilya ni Nung Tilano ng Ligya Babor. May buntag kanyang tanan sa pamilya ni Exo Ricky Bohol, Exo Anit. May buntag kanyang tanan ng larog-larog ang Shiny FM 95.3 sa inyo ang panimalay karon mga pinangga. Sa pamilya ni Sister Juliet mga kaigsunan diya sa dapit sa Punglo o sa Tuyupan. Sa pamilya ni Pastora Evelyn Romano Himina mga kaigsunan, may buntag kanyang tanan diya bisan pa man sa pamilya ni Nita Romano Exon. O sa tanan diya sa dapit sa Tuyupan o sa Punglo Exon nga kanunay nagasunod sa atong nga programa, pwede mo makapaabot dinhi o mga mensahe alang sa atong programa, alang sa request awit makalangit. Labi na sa mensahe sa Ginoo nga kanunay natong padumog ni ini nga mao nga dapit mga pinangga. May buntag diya sa Lower Tuyukan mga kaigsunan pos Ginoo, sa pamilya ni Pastora Lobreng Siray, sa tanan nga mga Siray family, sa pamilya sa mga Kabanag family mga kaigsunan, Pastor Kabanag siya dapit sa Kabanbanan. Diya sa dapit sa Manialas mga kaigsunan, sa pamilya sa mga Arias family, Pastor John Arias mga kaigsunan pos Ginoo, sa mga Malki family mga kaigsunan, Gaw Rodi Malki, sa pamilya ni Gaw Juanito Romano mga kaigsunan pos Ginoo, sa pamilya ni Gaw Lita Romano, o sa tanan nga mga Rio family mga kaigsunan, Sister Jovelyn Rio Exon, o sa tanan nga mga Villa Cantol family, Sister Siasya Villa Cantol, aliasan dapit sa Kasagakal. Labi na sa pamilya ni Brother Arnolfo
Villa Cantol mga kaigsunan nga kanunay naglanog-lanog ang Zen FM diya sa dapit sa Kasagangkal. Sa pamilya usab ni Pastor Nonoy Arias diya sa dapit sa Kasagangkal mga kaigsunan nga kanunay usab nagasunod ning atong nga programa. Ini sa sayong kabugtagon ug hantod kayo sa alas 10 sa kagabion everyday ni mga kaigsunan. Sa tanan nga taga Nasindan mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Johnny Plaza, sa tanan nga mga Plaza family mga kaigsunan diya sa dapit sa suko-sukuan sa tanan nga mga Santiago family mga kaigsunan may butag kanyang tanan sa tanan nga mga Domingo family sa tanan nga mga Aguilar family mga kaigsunan diya sa dapit sa Latawan mga kaigsunan Kusginoo sa tanan nga mga Churica family sa tanan nga mga Limbaga family sa pamilya ni Sister Celia Churica may butag kanimo Sister Celia diya sa dapit sa Latawan mga Pinoy. Dapit sa nagpaan mga kaigsunan sa mga Malge family mga kaigsunan sa tanan nga mga Baldado family paring Indoy Baldado mga kaigsunan diya sa Kangatap mga kaigsunan dire sa dapit sa Kabugan sa mga Tanaid family mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Jonol Tanaid mga kaigsunan o sa mga Tanaid family diya sa dapit sa Kabugan o sa dapit sa Kanhatap. May butag sa tanan nga mga kasal family mga kaigsunan sa pamilya ni Dong Sinto Kasal, sa pamilya ni Dong Boboy Kasal, sa mga Doria family, Dong Ronnie Doria. May buntag ganyan tanan diya sa dapit sa Kanhatap sa pamang sa mga Katubig family mga kaigsunan Kusginoo. Sa pamilya ni Dong Rodel Katubig mga kaigsunan may buntag ganyan tanan diya sa tanan nga mga Malge family, sa tanan nga mga Romano family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Kalibo family, sa tanan nga mga Villa Cantol family mga kaigsunan di Dong Ros Wengsoon Villa Cantol uban sa imong tibuok nga Panimalay. Sa tanan nga mga Makay family mga kaigsunan diya sa dapit sa Paleo mga kaigsunan o sa tanan nga mga Obira family Dong Roger Obira mga kaigsunan sa mga Obira family diya sa dapit sa Kangatap sa mga Badoy family mga kaigsunan sa pamilya ni Bro Ernesto Badoy. Parang kapon kayo mga kaigsunan nakita may Brother Ernesto mga kaigsunan ang iyang asawa nag-apply usab ay going Saudi Arabia. Parang kasama usab ni sa akong wife mga kaigsunan nga tuasab sila sa Bacoor. Although wala sila makaabot mga kaigsunan tungod kay ang asawa mga kaigsunan kasugod pa lamang og pag-medical. Parang akong asawa igsuon nagpaabot lamang sa flight tungod kay kompleto na ang ilahang papilis. Wow. Pasalamatan ang Ginoo sa inang sitwasyon kahimtang mga kaigsunan. Ikaw ug ako mga kaigsunan bisan asa tay malunas Ginoo dapat mangalagad sa buhi nato nga Dios. May butag sa tanan nga taga Namonbon mga kaigsunan Kusginoo sa mga Robiti family, pamilya ni Dong Ronnie Robiti, may butag kanimo diha Dong Ronnie uban sa imo nga pamilya sa mga Caldo family mga kaigsunan sa pamilya ni Paring Boboy Caldo. Sa pamilya ni Paring Isi Caldo mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Odoy, sa pamilya ni Paring Ezekiel Caldo mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Girong Caldo, sa pamilya sa mga Kalumsag family. Maayong buntag kanimo diha nung Predo Kalumsag mga kaigsunan, mga isyoso sa ko kay murag niinit na gyud ang area diri sa ato nga lugar. Ngunit anong ginagawa ng simbahan? Tayo ba'y tumutulong o taga-punalan? Once again, balik ta sa ato nga programa alang sa ato nga mga pagtumayag mga pangumos kaigsoon. Sa tanan nga mga Villaris family mga kaigsonan, paring Tata Villaris. Sa tanan nga mga Kalibo family diya sa Namonbon o sa mga Filomeno family. O nang ako ning basahon igsoon kahapon na igsoon wala na ako ni makiti. Tungod kay wala na ako na ma-memorize ang mga ngalan mga kaigsonan sa mga Filomeno family o mga Uyanggoren family. Sa pamilya ni Paring Paring Lito Uyanggoren may igsoon, Mars Marifi Uyanggoren mga kaigsonan sa inyo ang mga anak si Sister Manilin, si Pastora Cherilyn, si Angelo, si Angeli, si Samuel, si Jota, o sa imong mga apo nga si Ian, si Yana, si Hope, si Janho, o si Inday Sofia Vic, Ensoy. May buntag kanyang tanan diya sa dapit sa Namonbon. Sa tanan nga taga Namonbon mga kaigsunan sa mga Himina family, sa pamilya ni Pastor Michael Himina, may buntag kanyang tanan diya Pastor Michael. O sa tanan nga mga Karabangwell family, sa mga Kalibo family,
o sa mga Romano family mga kaigsunan, o sa mga Kalimot family, o sa tanan nga mga Galaban family, sa tanan nga mga Lopez family, o sa tanan nga mga Loquinio family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Martin family, o sa tanan nga mga Kalimot family mga kaigsunan diya sa David sa Namunbon, o sa pamilya ni Nong Iboy Robiti mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Bayo Jan Sister Salsi Robiti igsoon, may buntag kanang tanan diya. Sa pamilya ni Brother Juan Sister Ann Robiti, o sa inyong mga anak diya sa David sa Namunbon. May buntag sa tanan nga mga Robiti family mga kaigsunan kos Ginoo diya sa David, sa mga Mercado family dong Ansing Mercado, o sa pamilya ni dong sa Trito Mercado mga kaigsunan, o sa tanan nga mga pamilya sa mga Istokuning family, may buntag kanang tanan diya sa David sa Namunbon. Bisan pa man sa mga Ardinia family mga kaigsunan kos Ginoo, sa pamilya ni Dong Sandro Ante Ardinia, sa pamilya ni Dong Marlon Ardinia mga kaigsunan kos Ginoo, sa tanan nga mga Violeta family, sa tanan nga mga Landisa family mga kaigsunan, sister sa pamilya ni Brother Artinio Landisa, Sister Silly Landisa mga kaigsunan, sa tanan nga mga Estasyon family mga kaigsunan, Pastora Reverend Estasyon, o sa pamilya usab ni Pastora Sally Filomeno igsoon, tingali mga kaigsunan Filomeno ni Hangaba na igsoon, may buntag kanimo diya Pastora Sally Filomeno, o sa tanan nga mga Adawon family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Pinky Adawon, sa pamilya ni Brother Rico Adawon mga kaigsunan, sa pamilya ni Tony Adawon mga pinangga. May buntag kanyang tanan mga kaigsunan diri sa David sa Palo kaigsuon, sa pamilya sa Tupas mga kaigsunan, may buntag ka sa mga Kabanag family, sa pamilya ni Nung Dading ng Mugrit Kabanag mga kaigsunan, sa mga Talon family, sa pamilya ni Brother Rami, Sister Bibi Talon, may buntag kanyang tanan diya. Diri sa Atbang mga kaigsunan, sa mga Mante family mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Elisa Amante, sa kinabuhi ni Sister Ria, Sister Roxana Amante mga kaigsunan, sa pamilya ni Chris Toto Amante mga kaigsunan kos Ginoo, sa pamilya ni Sister Angging ni Dong Rico igsoon, may buntag kanyang tanan. Sa kinabuhi ni Brother Junior Selva, sa kinabuhi ni Dong Brandy Selva, sa pamilya ni Nang Pimping Selva, o sa tanan nga mga Silva family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya ni Paring Renato Mas Raquel igsoon, sa mga Librando family mga kaigsunan, may buntag kanimo diya Paring Renato Mas Raquel igsoon, Librando Silva mga kaigsunan. May buntag kanyang tanan diya sa pamilya ni Exojima Silva, sa pamilya ni Dong Arturo Silva, o sa tanan nga mga Bolgado family mga kaigsunan diya sa David sa Upper Balong mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Ponting, sa pamilya ni Dong Erning Bolgado mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Joseph unsay apelyido ni Dong Joseph mga kaigsunan, may buntag kanyang tanan diya. Sa tanan nga mga Santiago family diya sa David sa Tantan mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Paduring, Dong Giovanni Santiago, may buntag kanyang tanan. Sa mga Baldonado family mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Herme Baldonado, sa pamilya ni Dong Roy Baldonado mga kaigsunan diya sa David sa Nagtuan, sa mga Bayot family, sa mga Pansito family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Bode Pansito, sa pamilya ni Dong John Pansito, sa mga Bayot family, sa tanan nga mga Aguila family diya sa David sa Nagtuan, sa pamilya ni Brother Gumer Mabilog, Sister Alma Mabilog, sa inyong duha ka mga anak na si Dong Alcin o si Dong Free, may buntag kanyang tanan diya. Ang atong oras karon mga kaigsunan, napit na gyud alas 7 sa kabuntagon padayon ta sa atong mga readings o mga pangumusta, mga pagtubaya sa tanan nato mga kaigsunan dinhi sa Sign FM 95.3. Sa pamilya ni Brother Elmer mga kaigsunan, Sister Cristina Silva, may buntag kanyang tanan diya. Sa pamilya ni Brother Jolie, Sister Perse Silva, Brother Jopper, Brother Henner mga kaigsunan nga nagalantaw karon nagwas karon sa Facebook Live ikan kayo sa Hunog Dumaguete City, Negros Oriental. May buntag kanimo diha Brother Henner o may buntag usab ni Don Pantilio Nissan Nexo. Sa tanan nimo mga kaubanan diha sa inyong trabaho, ang pingan mo sa Ginoo kanunay sa kinabuhi ni Sister Rina Silva mga kaigsunan, may buntag o sa tanan nga mga Samani family, Dong Jojo Samani mga kaigsunan, o sa imong mga anak, o sa tanan nga mga taga-Punglo mga kaigsunan, sa mga Lasola family, sa pamilya ni Dong Dani Lasola,
kanunay naglano-glano kan sa NFM din sa punglong na area mga kaigsunan kus Ginoo. Sa pamilya ni Nong Alex ng Mamay Lasola mga kaigsunan may buntag kanyang tanan. Aw sa kinabuhi ni Dong Joseph Lasola mga kaigsunan sa pamilya ni Dong Boboy Lasola. Aw sa mga Andaya family mga kaigsunan brother Dinas Andaya. Sa kinabuhi ni Sister Renren Silva Andaya sa inyong panimalay. May buntag sa inyong mga anak usab sa pamilya ni Paring Boboy Santiago mga kaigsunan Mans Lerma. May buntag kanimo dia Mans Lerma Paring Boboy o sa mga Siray family pa ni Dong Johnny Siray. O sa tanan nga mga Balingit family ng Dong Jimmy ng Maria Balingit. O sa tanan nga mga Palomar family mga kaigsunan sa pamilya ni Dong Romy, pamilya ni Dong Pipi, sa kinabuhi ni Dong Amy Palomar mga kaigsunan may buntag sa tanan nga mga Palomar family din sa Bonglo. Sa tanan nga mga Pablo family mga kaigsunan ng Elmi ng Emilia Pablo sa pamilya ni Dong Chloe o sa pamilya ni Dong Kaloy Aguilar mga kaigsunan may buntag sa tanan nga mga Aguilar family. Labi na diri sa dapit sa Naguha mga kaigsunan sa mga Ibanez family sa mga Kabanag family mga kaigsunan may buntag kaniyong tanan diya sa dapit sa Naguha. Sa pamilya ni Dong Sani Amante Daisali Amante mga kaigsunan may buntag sa pamilya ni Dong Ardia Asero mga kaigsunan nga naglanog-lanog ang sa NFM sa ilang panimalay. May buntag kanimo da Dong Ardia Asero sa imuhang tiko pamilya o sa pamilya ni Dong Dong Alin at taon Exxon may buntag kanimo diha Dong Alin. Sa tanan nga mga Maliyo sa family Dong Soylo Maliyo sa diri sa Pulo mga kaigsunan. Sa tanan nga mga Ramirez family, sa tanan nga mga Carabangwell family, o sa tanan nga mga Zero family, labi na sa mga Tano sa family mga kaigsunan. Sa pamilya ni Sister Michelle Tano, sa pamilya ni Sister Chari Tano mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Lito Carlito Senior Tano mga kaigsunan, Sister Elnas Tano, sa pamilya ni Brother Saldi mga kaigsunan sa ilang mga anak Dong Bakbak o Dong Jip sa pamilya ni Sister Elaria Ilhig. Sa tanan nga mga Ilhig family mga kaigsunan, Sister Elaria may buntag kanimo diha sa imong mga po mga umagan, mga binalay o mga sa pamilya ni John Ricky Badoy mga kaigsunan may buntag kanimo diha Brother John Ricky. O sa pamilya ni Dong Joseph Tuko, Sister Ching Tuko Iksoon may buntag sa mga Filomeno family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Pimboy Filomeno, sa pamilya ni Paring Joel si Mats Gigi Tano Exoon sa inyong mga anak may buntag kanyang tanan diha. Sa pamilya ni Paring Erning mga kaigsunan Mats Aisa Palomar mga Exoon may buntag usab kaninyo diha Paring Erning. Sa pamilya ni Dong Naldo Pablo Exoon day Aurora may buntag kanyang tanan diha. Sa pamilya usab ni Brother Joe Barry Badoy Jojo Dong Jo may buntag kanimo diha. Sa pamilya sa mga Ilyama family mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Inok ng Ilyama may buntag kanyang tanan diha. Sa pamilya ni Paring Retsao Toko Exoon Marsipang o sa tanan nga mga Ilyama family, sa mga Laporte family, sa pamilya ni Dong Rogelio Laporte mga kaigsunan Dailote Laporte o sa inyo ang mga anak pamilya ni Dong Romel, pamilya ni Day Rowena, pamilya ni Dong sa imo ang mga anak mga kaigsunan may buntag kanyang tanan diha. Sa tanan nga mga Lebrando family mga kaigsunan may buntag kanimo diha Paring Arman Mans Parat may buntag kanyang tanan. Sa mga Lebrando family o sa mga Carabangwell family ini nga dapit sa kabuntagon. Sa pamilya ni Sister Lorna Tano Exoon may buntag. Sa pamilya ni Sister Lorna Ardenia Tano Exoon sa pinapamilya ni Dong Primo may buntag kanyang tanan. Sa tanan sa pamilya ni Dailisa Paring Dong Ritsao Bastona Exoon, sa tanan nga mga Bastona family o sa pamilya sa mga Ardenia family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Lando Daijoy o sa inyong mga anak mga binalay ako mga pag-umangkon may buntag ka natong tanan mga kaigsunan. Manamilit ang inyong ubos nga lagad sa ganitang atong oras alas 7, 1 minute more mag alas 7 o sa tanan nga mga magtutudlo diya sa sa Patricio Memorial High School o sa elementary gikan sa grade 1 gikan sa kinder ngadto sa grade 6 gikan sa grade 7 ngadto sa grade 12 mga kaigsunan may buntag kanimo diya sa tanan nga mga sir o mga ma'am may buntag kanimo tanan. Ang Ginoo magapanalangin maguban mo kabantay sa tanang panahon sa matagusan nato kamakinabon. Magampo ta Exoon nato kining sirhan diya sa mga pag-apo. Labing kamahanan ug mas limbahon ka nga Dios nga way katapusan nga nagapakamayo kanamo. Salamat o Dios sa pribilege kayo na nimo gihatag kanamo.
Salamat o Dios sa imong pagsustain sa imong ubos nga lagad labaw sa tanan ini mga adlaw karon sa akong kinabuhi o Dios, akong itugyan nga nakanimo sa ika-46 ka tuig. Nako nining naong sa iyo. Salamat o Dios sa bisan unsang himtang ug sitwasyon naaman kami sa kalisod, naamas sa kawalan o naamas mga problema apan ikaw magasulbad nining tanan naman. Salamat o Dios kay ikaw nagatubag nagatagbo sa among mga pinanglan labaw sa tanan nining mga David Lord, ikaw magapanalangin kanunay magatagbo sa among mga pinanglan labaw sa tanan sa pagbintinan dinhi sa Sign FM 95.3 sa tanan namong obligasyon matagpulan o Dios sa Norico o sa tanan sa Wi-Fi connection na isong labaw sa tanan sa imuhang pagkamaayo nga ikaw kanunay among mapasalamatan. Salamat o Dios sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 sa tanan nagawas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, even sa among station manager Pastor Gideon Candelario, Pastor Russell Candelario, o silang duha ka mga nakanakaro sa sitio Kalugtungan Barangay Sierrinia, Malabuyog, Cebu City. Tagbo ka sila sa tanan nilang mga panginahanglan, supply sila sa ilang mga panginahanglan. Ilabi na sa among General Station Manager nga si Reverend K. Brian Makasaon o pa ni Ma'am Aisa Makasalo sa ilang mga anak Lord. Ikaw magabantay sa tanang panahon sa ilang mga kinabuhi labaw sa tanan ikaw magasupply sa ilang tanan nilang mga panginahanglan. Salamat o Diyos sa tanan ka nga nagapaabot ining mga dapit sa ilang mga pre-request o Diyos kung mga pag-ampo na ikaw makatubag ni ining tanan o Diyos. Isa pa man o Diyos kung mga pag-ampo nga nakanimo sa tanan ng mga DJ sa Sign FM. Ikaw o Diyos magapanalangin, mag-uban, magabantay sa tanan mga gibuhaton ng imong isamon sa matag usan namo kama kinabuhi. Dungog himaya nga nalagid kanimo ang tanan padayon akong suportas mga pag-ampo nga akong kapikas kay kinabuhi nga nakaroon sa Kabiti Bacoor o Diyos, nga ikaw magaputik sa mga bantay, ikaw magatag niya kumplito nga kayuhan, bisan pa man sa mga ugo nga iha karon nga gibati sa pisikal nga bahin. Lord, waag kini, mahilis kini pinagisin mong autoridad o panalangin naman. Nang isa ngalan ni Jesus, pinagi sa ngalan samahan, sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan mag-ingon. Amen o ginay. Salamat sa Ginoo mga igsoon, manabilit ang inyong bus kalagad, ang inyong bus nga amigo, o bus nga higala sa kanginan sa FM Radio, o sa media, sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ibig sa laing mga naso, sa samang takna, sa samang ligayon, o mga dawa, makupan-uban ta, basta naray kurinti, basta naray wifi connection, panayon ang mensaheng Ginoo, na atong ipaabot nining mao anapi. Sa kalan sa labing halandon nga Diyos, o sa tibok pwersa sa kalangitan, sa kalan usap sa atong station manager, Pastor Gideon Candelario, sa kalan usap sa atong general station manager, Reverend K. Brian Makasaol, ang iyan sa pag-inyong kubos kalagat, manabilit sa pag-iingon ang grasya sa Diyos, o ang pag-igambit sa balang Espiritu Santo, magkauban sa tanang mga balaan, gikan ang orasaha, alas City, Tres na sa kabuntagon. Maing pagpamahaw, maing pagpangapi mga kaisunan, o sa tanan na naminaw, o nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, na Mindanao, even sa tanan nga mga Silva family mga kaisunan, gikan sa Lapu-Lapu City, sa pamilya ni Sister Ria Lau Silva, o ni Brother Rodelio Lebrando mga kaisunan, diya sa Lapu-Lapu City, Cebu City. So, may buntag ka na itong tanan o may buntag o... Bye.